Parehas bunga ng kasalanan, kasalanan namin amin ang pinagsisihan. Nagkasalaman kami, ang tangi naming hiling, kami sana ay muli niyong tanggapin. Sa loob nitong pilitan, sana kami ay idalangin. Sa kalooban ng Diyos kami palalayain. Problema ang dahilan, kaya ako ay namun sa bawal na gamot na akala ko ay solusyon. Yun na nang malaman ko 95.3 FM. 95.3. Sasha FM, tunay ka daw ba? Sasha FM, tunay ka daw ba? Sunshine FM, Adonai Kadaugan. na nagkasala. Ang totoo ay sinawing palad lang sila. Kung ito man ay kalooban ng dakilang lumikha, sa rehas na bakal sisibol ang pagpapala. Nagtanggol lamang ako pagkat ako ay inapin. Di ko sinasadyang kalaban ko ay magapi. Ngayon ako'y nabilanggo, walang ibang sinisisi. Idiniin ako ng mga maling saksi. Di lahat ng bilanggo ay likas na masama. May dahilan bakit kami natulan. Diyos lamang ang may alam, kami walang kasalanan. Tugon ng Diyos ang susi ng aming kalayaan. Napagpuntangan ako sa salang di ko ginawa. Mahirap lang kami, kaya wala akong nagawa. Ngayon ang pamilya ko'y naghihirap, naging kawawa. Di ko alam kung ako'y muli pang makakalaya. Tunay nga hanggang ngayon, ang isip ko'y nalilito. Nagtatanong bakit ako'y nabilanggo. Wala akong kasalanan, inosente sa bintang nyo. Dalangin ko ay mabunyag ang totoo. Di lahat ng bilanggo ay tunay na nagkasala. Ang totoo ay sinabing palad lang sila. Kung ito man ay kalooban ng dakilang lumikha, sa rehas na bakal sisibol ang pagpapala. Ay tagal ko rin naging ligaw, dahil di ko alam. Hinahanap ko ang sagot sa aking katanungan. Parang isang papel ang buhay ko, sa gitna ng daan natatangay sa bawat agos ng kasalanan. Dahil doon ako'y nag-iisa, nagbabalat kayo maligaya. Ang buhay ko'y puno ng sala, mayroong hindi ngunit nagdurusa.
Sa'yo'y di ako nagtiwala. Dumating ang tamang panahon, ako'y iyong iniabot. Mula sa aking Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Kapag ayaw ka malaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, Tayong butang sa tanan na igsoon. mahal Ang atong takna karon alas 4:43 na sa kabutang. isang Luzon, Visayas at Mindanao may butang nining mabugnaong panahon. Sige nga ulan-ulan na igsoon. Wala lang ko na ito pandara atong kamayng silipan o niya nag-jacket ko ta may sun aron dili kay ta atong nawong nining kabutang. Sa ngalan sa labing halangdon ka Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Ryan Makasaol. Ano yung usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, alang sa pagpabit sa mensahe sa Ginoo nining matahong nga kabuntagon. Kumusta ang atong pagmata igsoon sa atong pagbangon o sa atong paglihok o pagsikay-sikay nining mabugnaw nga panahon. Ilabi na sa tanan nato makaigsunan din sa kabukiran ng atong mga follower o listener sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Nga kanunay nagsunod nining atong programa dinis kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City o sa kabukiran sa Tanay City o sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao o sa laing mga nasod. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Lenia nagususap sa itong programa. Nagikan gayon sa New Zealand. Sa New Zealand ba ni siya magkaiksuna ng sunod nining ato nga programa sanglit matod pa sa akong amigo na tuan ni siya sa New Zealand. Usap-usap ni siya kalagad sa Ginoo o atong makita ang iyang profile mga kaigsunan pinaagi sa paglantaw sa iyang mga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo alang sa kabaguhan kausaban sa dagan sa kinabuhi sa tao din sa kalibutan. Ilabi na sa ato ang mga kagalaan diha sa Pilipigan, ilabi na sa kinabuhi ninong Kitoy, matod pa ni Pastora April Mia Capturan, palihog ko great sa akong ugangan nga kanunay nagsunod sa matag buntag o matag gabi. Wow, salamat sa Ginoo. Nagdugang ang atong mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ni atong nagkugi nagsakripisyo naminaw sa mensahe Ginoo kay ikaw ug ako nagkinahanglan gayon nini. Even kita mga igsoon, even mga alagad sa Dios, kami, ikaw ug ako na nahimong alagad sa Ginoo nagkinahanglan sa iyang mensahe. Mao nga sa diha nga ikaw ma-enjoy diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kapuyan kang dili katuon sa mensahe sa Dios. Hinumdumi si Jesus ang iyang kinabuhi, iyang ikinabuhi ang pag-ampo. Kung imo gyud ikinabuhi ang pag-ampo, pagtuon sa pulong sa Ginoo, mingawon ka sa pagbasa ini. Pero kung dili gani ka ma-interes, masakitan ka sa pulong sa Ginoo,
ikon ka, layhang mo basa. Labaw sa tanan, di ka layhang mo paambit sa mensahe sa Ginoo. Siyempre, naikot naman ka sa mensahe. Nang atong pasalamatan na Ginoo, ilabi na sa tanan natong kaigsunan din sa balo, dapit sa Pilitigan, o dapit sa Kagwe, o ilabi na karong sunod simana, doon ay bulaton. O sa nalaman ka simana mo igsuon, wala na simana, tungod kay karong 25, mag-auban-uban ta diya sa kasagangkal. Adunay pagpasalamat sa maong lugar igsuon sa mga Vilagantol family. Maibuntag kanimo diha Brother Arnolfo Vilagantol, Pastor Nonoy Arias, sa mga Muharis family, o sa mga Arias family diya sa Kabanbanan, sa ni Pastor John Arias, sa mga Silva family. Una nga dunay mga sitwasyon na igsuon nga dunay balaktawan ako pag great ba mga igsuon mo na mga kong dispensa tungod sa ato nga panahon o niya malimtan nato ang uban natong mga kaigsunan, mga follower o listener sa paghatag o panahon sa pag-great mga kaigsunan. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga naminaw karon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa o ang Ginoo magahatag nato kagawasan kanunay diha sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Ilabi na sa ako nga wife karon diha sa KSA sa Saudi Arabia. Sanglit grabe gud kabugnaw ang panahon hangtod pag yun April mga kaigsonan. Una nga itingto ni sa hangin o pagka ay sa laing mga nasod kining atong kabugnaw dinhi sa Pilipinas. Magandang umaga po dyan sa taga Kamaynilaan. Maaga na upay dyan sa Waray diya sa Samar ang Liti. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norbeta Yutrasi nga wala ko'y bukas o wala ko'y kaluyahon o wala kalatuhon diya sa pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Ang ato karon nga topic mga igsoon ang kaugmaon. O ang atong tema, ang atong mga kaugmaon naalang sa Ginoo, wala sa usang katao. Mao nga dinis kalibutan, ang atong kaugmaon wala sa imong silingan, wala sa imong simbahan, wala sa simbahan, wala diya sa sikta o title sa simbahan, kundili ang imong kaugmaon naalang sa atong Ginoo. Pag-ampot ang mga igsoon, labing gamhanan o may gugmaon ka nga Diyos. Salamat Amahan sa imong pakiguban o pagbantay ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman sa tulo namo ka mga anak, sa kong ugangan, sa tanan namo kaigsuran din sa balok, dapit sa Pilitigan. Pinanguluhan ni Pastora April ni Akabturan, bisan pa man sa ilanga, sa mao nga pagpasalamat sa mao nga dapit Lord. Karon sa 30 Amahan, magasangkap ikaw sa mga panginhanglan sa mga kaigsunan sa mao nga dapit. Ilabi na karon 25 o Dios, adunay bulhaton mo sa biya sa kasagangkan. Imong upos nga lagad Amahan, ikaw maggiyakan ako labaw sa tanan sa imong mga pulok mga mensahe nga mong ipaabot sa mga katawhan sa mao nga dapit. Nga diin andam sila nga maminaw, andam silang mudawat, ug malipayon silang mudawat sa imong mga pulok mga mensahe labaw sa tanan sa pagkinabuhi ini. Salamat o Dios sa kadaugan, sa kalampusan sa kinabuhi ni Sister Aye Arias. Ngayon mo siyang ihatagan o pinasahi, ikan kanimo, nawagin nimo pakyasa ang imong mga katawhan. Sa diha na kami magmatinud-anon, ikaw magpakitag mga pinasahi na wala sa ubang katawhan. Salamat o Dios sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3. Kung aduna man sila mga problema sa mga balatian, sa mga kawaladon, kakrisis, kakabos, ako mapag-ampo nga kanimo, ikaw maghatag o kadaugan labaw sa tanan ang among kinabuhi, magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe Ama. Salamat o Dios sa tanan nga mga followers, sa tanan mga listeners, sa tanan mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao. O salamat o Dios sa ilang pagpaambit o pag-share nini, I declare blessing sa matag usa na din ikaw magapanalangin kanila Amahan.
Isa pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ilang pagbiyahe karong umalabot nga 29 nining mao nga bulan, ikaw makuban kanila o magproteksyon sa sakyanan nga imong gipihal kanila antod silang hidangat nining mga dapit aron sa pagpaabot sa mga mensahe gikan kanimo Amahan. Supply o tagbuas sila sa tanan mga panginhanglan o sa 101.3 sa mao nga sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, diha sa Batang Til o sa Kansong Bandig o diha sa area sa Gihungan, ikaw sa magasangkap sa ilang mga panginahanglan. Sa FM Radio usab sa 95.9 diha sa Basay Lord, ikaw magapanalangin usab sa pamilya sa mga Saison family, pamilya usab sa mga Baldonado family, Amahan, sa pamilya ni Pastor Rizzi Baldonado, sa pamilya usab ni Pastor Renato Saison. Kung ako mga pag-ampo na kanimo, hindi mga dapit, ikaw sa magapamuhat kanunay, mag-supply ka sa tanan namong mga panginahanglan, pagmintinar ning mao nga FM radio. Tungod kay pinaagi ni o Dios, dako kining kahimuan aron ang imong mga pulong mga mensahe mahidangat natataw o klaro kayo ya sa ilang tasataksa kanimo tangan sa matag panahon o Dios nga kami magapaambit sa imong mga pulong mga mensahe, Lord. Sa akong mga igsoon sa Manila, ikaw sa mag-agiya kanila, labaw sa tanan nining 2024, Lord, hapit na mapapas ang adlaw o ang oras sa maong nga tuig. Apan ang among pagtuo pagsalig na kanimo, walay kalatuhon, walay kaluyahon, tungod kay among gila na wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Ingatak na o Dios, ikaw ang akong ipasalamatan, ikaw ang akong ipasidunggan, labaw sa tanan among mga nagasunod nining mao nga programa, ikaw magapanalangin sa matagos sa kanilangan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Meso doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning, Pastor. O sa tanang nagsunod ning maong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato request kong song imong kone. Salamat, Pastor. Akong i-play ang imuha nga request, Ma'am Norberta Yutratsi, imong kone. Mag-aawit kanimo Amahan, ihalat na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ayaw. Mauni request ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bolobidoy, Negros Oriental, imong gone, imong six. Salamat sa Ginoo maigsoon sa kinabuhi ni Brother Welberto Borday from Maynila. Amen. Kumusta mo mo diha sa Maynila? Labi na sa inyo ang mga igsoon. Pag ato ang igsoon diri si Sister Rita, nanay na yung nagmanasigon yan sa pagpapalagad sa buhay na ito na Diyos. Ining panahon na karoon igsoon, hindi ka magkumpiyansa, hindi lamang ka mag-relax yan sa pagpapalagad ay mauni pinaka-importante sa matagusan na ito ng kinabuhi hindi sa kalibutan. Imong gunit, imong sitsit, ikan sa Sign FM 95.3 sa daya sa inyong mga radio. Kung maninig maong awit mo igsoon, pwede lang mong mga masunod o request awit o makalangit,
samtang wala pa tayo nasugod sa ato ang mensahe ini patahong ang tagong-tagong. O katong ipadayon ang mga greetings kapan sa atong mensahe sanggit adlaw karon nga Biyernes apit sa 20 sa Disyembre o niya og mga dawa wala man ko'y kasi o magkahuman naman ang Christmas party balik niya sa kasi na mo January suon o niya mao na na ipanahon usab na ako nga obligasyon gikan sa Monday to Saturday everyday mga igsoon. O mga kutob sa itong mahimo kung na tayo pakiksaan na ito sa Ginoo ang kining atong programa dili na ito kaligdan sa wala pa tayo trabaho anong nitang nagbugi nagpaambit sa minsayas Ginoo o niya tudunan na tayo trabaho hindi na hinuon ta makapaabot sa iyang mga mensahe hindi sa kalibutan may suon batag ko sa nato dunay pakigsaan ngadto sa Dios. Ikaw ug ako ray nahibalo. Mao nga kun unsa may imong commitment ngadto sa Ginoo. Paningkamuti nga matuman na kay dili nato pwedeng uwaton ang Dios. Kung uwaton nato ang Dios, mas giuwat nato ang atong kaugalingon o timan ang nato. Moabot ang panahon nga ang Dios dili na mo paminaw sa atong mga pag-ampo ato imong goni imong sinsa ang ato karon nga topic igsoon kaugmaon kay dinis kalibutan kanunay lagi ang tao nangi mangandoy sa kaugmaon apan kung utob lang tag sa pangandoy giuna naton pangandoy apan wala nato unaha pangandoya ang presensya sa Ginoo nga mao'y maghari sa atong kinabuhi mahimo yung mapakyas ang tao. Isang makaangko na tag mga butang. Inundumi ang mga butang sa kalibutan. Kung doon na tayo mga sakyanan, tayo anda na sister brother. Sir, ma. Bisan kung sa panangkablan niyo. Ilang katuig. Akong kapagyasan Tayo anda na mga eksyon. Nakita na siya po nag-maintenance. Apan hinundumi ayaw ikalindi ang tag-iya sa butang nga imuhang na ang dinis kalibutan. Mao nga ato pasalamatan ang Ginoo sa dako kay pribilehiyo kagayunan nga iyang gihatag kanato ekson. Atong hinumduman ang kadaugan sa usa ka tawo wala sa ilang silingan wala sa title sa simbahan, wala sa denominasyon, kundi ang imong kaugmaon nimo o kaugmaon ako na alam sa Ginoo. Mainungdan wala tay rason nga mohukom sa tong isig ka tawo bisan kung sa pana sila kamusimos. Hinumdumi pwedeng usbon sa Ginoo ang dagan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Siya lamang ang makahimo nini o wala na ilain pa. Atong basahon ang panultihon sanggit wala pa may mga awit makalangit atong unahon pagpaambit ang mensahe sa Ginoo na maghatod ka nato kadaugan kanunay sa matag adlaw natong kalihukan. Samtang aduna patay kinabuhi dinis kalibutan hinumduman nato ikson nga ang kaugmaon naalang sa mga kamot sa atong Ginoo. Wala sa mga kamot sa tao. Lamang gawas nun ta kamukogi, lamang gawas nun ta sakripisyo, maningkamot, apan hinumdumi, unaha ang pagpaningkamot nga mahimaya nimo ang Ginoo, mahimaya nato ang Ginoo. Kaysa panahon nga ikaw ug ako mangaliya ug moampo sa atong Ginoo, tubagon gyud kita igsoon. O dili ta maulaw mangayo sa Ginoo. Apan kung ikaw ug ako walay respeto sa iyong pagkamaayo, hinumdumi maguol ang Ginoo ngadto sa tao. Posibilidad maguol nimo, posibilidad maguol nako, maguol sa tao nga kutob lamang sa saad nga mga lagat nako kanimo Ginoo. Hinumdumi imo ug akong saad
ang Dios ay nahibalo. Walay labot imong silingan, walay labot imong pamilya, walay labot imong asawa o bana, ikaw ug ako kun doon na kay commitment paningkamuti nga mabuhat na para sa kaymayan o kadungganan sa atong Ginoo. Ingon sa Panultihon Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 8. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Bungis-ngis Vlog. Kining ako ang magulang mga kaigsunan Dios Cavite. Maayong buntag kanimo da Brother Nathan Candelario. Good morning mga palangga sa lahat ng viewer, follower, igsoon sa mga higala uban sa agugma sa Dios na kanunay nga nagupan kanato. Wow! Maunay nindot nga mga mensahe. Introduction pa lamang ang Ginoo kanunay naguban kanato. Yes! Kung dili pa ang Ginoo naguban kanato, daygo ta kabata. Labi na ning panahon nga mabugnaw mga igsoon lamig iti kungkong apan dili mahimong babag ang kabugnaw o katugnaw sa panahon nga dili ta kasayo og mata dinhi sa kabukiran sa Tanay City, dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Alas 3 pa nato gi-open ang FM radio mga Exxon. Although musugod ko alas 4 tungod kay doon namatay mga kasigbit nga mga panimalay, medyo kusog-kusog man ang ato nga speaker dire nga ato nga drive nining mao nga estasyon. Pero sa pagkakaroon dili kay madungog sa gawas tungod kay sirado man ang mao nga FM radio studio. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagsunod. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ang kadaugan, ang kasiguruhan ug ang kagmaon naa sa Ginoo wala sa tao. Kay mapakyas man ang tao bisa kung saan nimong paningkamot. Tanan nimong paningkamot dinis kalibutan ug di ko na panalanginan bisa kung saan panimong wadwad. Bisa kung saan panimo og sakripisyo aron ka madato ug di ko ka padatoon, di ko ka madato mapordoy na Hinon. Hinumdumi ang tanan nga naa nimo karon dili nagi kanimo kun dili gipiyalang na sa Ginoo kanato kanimo o kanato tanan. Mga butang atong nahuptan kaptangan, profesyon, abilidad, hiyas, hinumdumi gipiyalang na sa Ginoo kanato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sheila, Sister Sheila Kaday Loa. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi sa mga Kaday family. Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan. Ano na sa mensahe. Amen. Labi na sa Bantolina o sa mga Kaday family o sa Kabangahan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo o sa tanan nga mga Akag family, sa tanan nga mga katauhan niya sa mga Andaya family, mga Abril family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa mga Maylan family diya sa dapit sa Mayungkaw o sa tanan nga mga Alinyabo family, mga Kadusali family o sa uban pa nga wala nato na mention. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa tanan nga mga Eneserio family. Mayong bunta. Taas na mga panahon nga wala ko makabisita diha gikan sa 2006 o niya 2015 mga kaigsoon nagsugod ang ministry diri. 2018 mga igsoon naka-concentrate na ta diri until now tungod kay naman diri gipundar pagbalik ang buluhaton para sa Ginoo. Hangtod natukod ang FM radio moinungdan dako usab ni kahimuan pinaagi ni ini nahibat nagkahalubilo ang matakusa ka mga pamilya. Matod pa sa atong mga viewer maigsoon atong pasalamatan ang Ginoo Pastor pinaagi sa mga programa nga nahiabot o nahimugso nining mao nga dapit nagkaila-ila ang mata ko sa labaw sa tanan. Ikaw ug ako gimahal sa atong Ginoo. Ato na ning basahon maigsoon ako lang gyud gimonitor ang mao nga cellphone igsoon tungod kay usa ra may akong gigamit. Kining atong gigamit sa live wa makoy usa nga cellphone pa. Tungod kay akong giuna maigsoon ang among anak tungod kay klase man nagkinahanglan usab sila cellphone. Time will come
maghulat ta sa insaktong panahon na ang mga gadget labi na nining mao nga dapit na kinahanglan ta og mauno ekson mao nga hinahinay lang gud dili lang ta magpaspas dili lang ta magdali aron ta dili magkapalit-palit kining tanan gihanay lang Dios Ginoo aabot ta sa insaktong panahon nga ang panalangin iabot sa imuhang taksa ka mga panimalay. Ingon ang panultihon mga ekson. Ingon ang panultihon kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 8. Kung ano na mo'y Biblia, pwede lang yun mong makasunod sa itong programa, ilabi na makapuki o makadiscovery sa mensahes Ginoo nining matahong nga kabuntagon. Hinungdan ayaw hukmi ang imong silingan, ayaw hukmi ang imong sikataw, kung maghukom ka sa imong isikataw nga walay kaugmaon, hinumdumi imong gihukman ang Ginoo kay tao sab sila sama nimo. Kung imong gi-underestimate ang imong isikataw, hinumdumi tao sila sama nimo, dili sila hayoban. Mao nga diha sa pagtuon sa balang kasulatan, ayaw hukmi ang imong isikataw kay tao sila o gibuhat sa tong Ginoo kung maghukom ta imong gihukman ang atong Ginoo. Amen ba? Ingon dire mga ekson, ang matag usa ka nato kanunay lang yung nangandoy, kanunay lang yung naglaraw, kanunay lang yung nagtinguha na mahimong mauminto, madato, maadunahan, makwartahan, apan hinumdumi ang tanan nimong mga laraw o plano kung dili na panalangin as Ginoo, walay mahitabo nga maayo nimong kaugmaon. Amen ba? Bersikulo 1, ang tao naghimog mga laraw. Yes. Ikaw ug ako libre nga mohimog laraw. Laraw para sa imong kaugmaon, laraw nga kauman kag eskwela, sama-sama kabatanunan nga nagtinguha nga makahuman sa pag-eskwela sa kolehiyo gikan sa pinakaubos nga grado. Libre ang tagusa. Apan hinumduman nato ang tao naghimog mga laraw, apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Ang imong mga laraw kung dili na kabubuton sa Dios, kay siya may magbuot, mapakyas ka iksoan. Apan bisan wala nimo gilaraw, apan kung ang Dios may magbuot para sa imong kinabuhi, makugang lang ka iksoan. Wow! Makaingon ka, wa ko magdahong ni ining panghitabuha. Wa ko magdahong sa posisyon nga imong ipiyal kanako. Wa ko magdahong sa trabaho nga imong ipiyal kanako, Ginoo. Diba? Mas nindot ang mga laraw sa Dios kay laraw sa tao. Kay siya maoy mo implement, siya maoy mo pahilo na sa imong kinabuhi. Mao nga ang tao maluya, mo atras, mo sibog, tungod kay ang laraw o plano grabe kataas kayo. Even mismo sa iyang kaugalingon dili niya kaya. Apan tungod sa taas nga pangandoy tinguha sa kinabuhi, iyang mahibuhaton kutob sa iyang mahimo, kay nakasaad siya nga gusto siyang madato. Ikaw ug ako kung padatoon ko kas Ginoo, diha sa material nga mga butang, padatoon ko ka unaha ang tag-iyas mga butang. Kay kung unahon nato ang tag-iyas mga butang nga mao ang Ginoo, wow! Mga butang nga imong gikinahanglan, di na nimo damhon magsunod na. Apan kung imuhang utangon ang mga panahon nga para unta sa Ginoo, hinumdumi ang Dios maguol ngadto sa tao. Bisan unsaon panato, pulaw, trabaho maayo para sa ato ang pisikal nga bahin, apan ang ato nga espirituhanon nga bahin nga mao'y nagpuyo dinhi sa atong lawas, kung kapuyan ni luya ni hinumdumi maluya usab ang imong pisikal nga bahin.
unsay nagpuyo sa imong lawas espiritu. Hinumdumi kung mubulag ang espiritu sa atong pisikal nga bahin, paingon gud ang tao sa menteryo. Ikaw ug ako nagkinahanglan og mensahe sa atong Ginoo, aron diha sa mensahe sa Ginoo ang atong espiritu kanunay presko day by day. Wow. Unsay gingon dire? Ang tao maghimog mga laraw, apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Siya mo'y magbuot, igsoon. Ingon ang dos, ang tao maghuna-una nga husto, ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo maoy maghukom niini. Yes. Kay kung dinis kalibutan maigsuon kung wala kay Ginoo, kanunay lagyo kang husto. Kanang pagpanghukom sa imong isikatawo, kanang pagpag-underestimate nga moingon tas atong silingan kana wa na gunay kaugmaon, kanang tawhana wa na gunay pulos, kay nakabalo ko ana. Kung ikaw ug ako nakabalo sa ugma sa imong isigataw, tagai kong bersikulo. Kay atong basahon dire, kanang kusog kay manghukom sa iyang isigatawo, kanang kusog mo underestimate, tagai ko og bersikulo o kapitulo kay akong ipabot dinhi sa FM radio. Bisan kinsang tawo sa kalibutan, tagai ko ninyo og bersikulo kay ato nang ipabot sa atong mga follower o listener. Nga kung makaprove ka nga ikaw mo nakabalo sa kaugmaon sa imong isigatawo, labaw umulibil ka sa atong Ginoo. Igsoon, even sa imong kaugalingon karon, nasayod ka ba kung asa ta kutob ang atong gininawa? Wala. Kung ikaw nasayod, kumpiyansa ka. Apan kay wala mata masayod sa atong kaugmaon, ang atong kaugmaon na lagyo sa Ginoo, ang kinabuhi na lang yun sa Ginoo, hinumdumi ayaw kumpiyansa igsoon. Anytime, anywhere, pwede kang bawian sa imong hinulaman, sa atong hinulaman nga gininhawa din sa kalibutan. Mao nga kasagaran nga mapakyas ang tao sa kalibutan kay maniguro namang daan. Wa pagani gitisok ang binhi sa gipugas, nagkwinta, nag-abot. Matod paspasiaw mga igsoon, wa pagani ng itlog, nagputak ng daan. May pay manok, kay usa mo putak, mangitlog usa. May pay manok. Matod pa dyan pasiaw, wa pagani na libang, nangilo ng daan. Kung saan ni mo pagpangilo mga igsoon, nga wa magkakakalibang. Mga sambingay bang mga yano, nga angay hinuktukan sa usa ka tawo, nga ikaw ug ako ang imong kaugmaon na alang yun sa atong Ginoo. Munang ayaw paniguroa ang imong ugma, o ikaw ug ako nakahibalo sa mensahe sa Ginoo, di gud ka kapahukom sa imong isigatawo. Dili gyud ka makaingon sa imong silingan nga kanang tawhana maimperno na gyud na. Hinumdumi igsoon na apay panahon, napay adlaw, napay gabi, napay adlaw ug bulan, nagpadayon pa. Mao sa atong programa, dili ni mo hukom sa mong isigatawo, lamang among basahon ang balaang kasulatan aron sa paghanay, aron ang matag usa makasabot sa insakto o klaro o tataw gikan sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri maisuon, ang tao maghuna-una nga husto. Kung ikaw kanunay gyud kang maghuna-una og husto, di gyud ka motubo, kay di man ka magpakorehir, di man gyud ka magpakoreksyon. Kung tapagan ng tawag sama ni anak nga kanuya na gusto, mabuligi man na. Hello? Muingon man na mga ikson, ayog tambag-tambag na ko ha, musimos sabi ka. Ako pinakabalos imong kaugmaon, kung wala ko, mag-unsa na ka. Na,
hambog kaayo ba? Pero wala kabalo kung unsay mahitabo sa tao ang Ginoo lang. Unang dili ta magpalabis atong pinulungan igsoon. Kay ang atong pinulungan maura nay mobalik nato kung maulaw ta sa ato ang gipanamas-tamasan. Kung mahukom ta sa atong isigataw nga wa nay klaro, hinumdumi, time will come basig mao pa nay mutabang nimo sa panahon sa imong panginahanglan. Asa man ta ana igsoon. Magdanga-danga ra ta. Kay ang kagumaon wala man sa tawo na mas Ginoo. Bisan kung sa pakasipunon din sa katilingban, hinumdumi ayaw sa gugmi. Kay mo abot ang panahon kung ang Diyos magapamuhat niya ng tawhana, madatok na mahimo ng bilyonaryo, ikaw nagsigir kag kumpiyansa, kay naghuna-huna nga kanunay lakang husto, di ka pa koreksyon, di ka pa tudlo, labaw sa tanan, di ka pa tudlo sa pulong sa Ginoo, mukubol lang yun ang tawhana. Base sa balang kasulatan, dili base ni pastor. Tinoon na igsoon. Hindi na maminaw sa Jason. Ang tinuon nga magyalamon, maminaw o tambang, maminaw o sa Jason, maminaw sa iyang isikataw. Abli kanunay ang iyang unaw na kasing-kasing. Apan ang tao nga close na, sirado na ang una-una, mamuli din na lamang na. Ingon dili, ang tao maguna-una nga husto, ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo mao'y maghukom niini. Versikulo 3, itugyan sa Ginoo ang imuhang laraw ug mulampos ka sa pagtuman niini. Wow! Ang pinadi ay kaimportante, ang tanan nimong mga laraw itugyan nga tos Ginoo. Unsaon pagtugyan, pastor? Mag-ampo kas Ginoo. Lord, kining akong mga plano pangandoy sa kinabuhi. Kung imo ning kabubuton, kining akong mga laraw, do na guni kadaugan, kay naa ka kanunay naguban. Apan kung mo ingon kasi mong kaugalingon, ako'y naglaraw ani kung wala pa ko, di gud mo mauminto na umataan ang mga iso. Dili na haom Diyas Biblia, haom ra nas tawhanon kinaya. Ingon diri itugyan sa Ginoo ang imuhang mga laraw, ug mulampos ka sa pagtuman niini. Makatuman yung ka sa imong laraw kay naay Ginoo. Mulampos ka, sister, brother, sir, ma'am, kay mapaniobsanon ka kanunay atubangan sa Ginoo, o sa imong pagkamapainobsanon dili siya makapugong sa pagpanalangin ni atong mapainobsanon sa iyang atubangan. Pero katong mga hambugiro, iyahan kasilagan. Versikulo 4, ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Yes. Sa imong kinabuhi kahimtang karon, mga panghitabo o sitwasyon, adunay katuyuan ang Dios. Kung naamay balatian, naamay kakabos, naamay problema, naamay kapakyasan, naanay plano o katuyuan ang Ginoo. Hello. Kung doon na kay mga butang, mga kaptangan nga nawala, pulihan ng mas genuine kay dili siya gusto igsuon nga makaangkop mga butang nga dili tinuod gikan sa atong Ginoo. Ingon dire sa 4, ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan, ang kalaglagan sangputan sa taong dautan. Kinsa di ay unsa ay dangatan sa taong dautan? Kalaglagan. Wala nag-ingon ang Biblia igsuon nga ang dangatan sa mga dautan langit ang padulngan. Kalaglagan ang dangatan sa mga taong dautan. Ikaw ug ako ang angayan natong buhaton ang pagkamaayo o pagkaminatarong may relasyon sa imong sigataw, dili na bali kung dili sila layha makigrelasyon nimo. Basta nagpabilin ka nga mukupot sa saan sa Dios ug pagkinabuhi, sumala sa iyang mga pulong mga mensahe. O siya na mo establish niining tanan igsoon. Siya na mo hanay niini para sa imong kinabuhi, para sa imong pamilya, para sa imong mga anak, giandam ng daan kay ang Dios nahibalo sa ugma sa tao ngadto sa iya unahan igsoon.
Grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario diya sa Cavite City. Kumusta mo diya Pastora Maring uban sa inyong duha ka mga anak o sa inyohang apo. Ako mga kaisunan, Ginoo lang gyud mag giya kanunay sa matag plano sa amo ang mga anak. Kay magkalis na sab ni pagkat sunod tuig ning 2025. Dili kabalaan nanatay mga dagko o mga apo mga iso. Muna nga time will come. Maabot ang takna o panahon nga makabalik na usab ang ato nga reunion in 2026. Dugay-dugay pa mga ekson. Para ito mga kaeksonan, ingon ang 4, ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. May katuyuan. O kalaglagan ang sangputan sa taong nautan. Wala gyud nag-ingon ang Biblia kalaglagan ang saputan sa taong maayo. Kung dili nag-ingon ang Dios diya sa balang kasulatan, maayo siya kung ang tao maayo kaniya. Kumusta man igsuon, maayo ba ta ato ba nga Ginoo? Or ang Dios ay maayo ngadto sa tao? Dili pwede igsuon na ang Dios ay kanunay maayo ngadto sa tao ay unfair man na. Inaamag ko'y tao nga nagbuhat og maayo sama sa atong Ginoo. Naamang yun ang kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Kung iyang panalanginan ang mga dautan, unfair na igsoon. Hinumdumi ang nagbuhat o maayo, dunay pabor kanunay ang Ginoo. Tingali tagaan ra nagpinitsing-tipsing ang mga dautan, pati lawon ra nagkadyot aron pamugara. Ingon diri sa 5, kasilagan sa Ginoo ang garboso. Unsa di ay kasilagan sa Ginoo? Garboso. Wala nag-ingon ang Biblia kasilagan sa Ginoo ang mga maayong tao. Garboso iyang kasilagan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raya Donald Donaire. Amen. Ilabi na sa mga Donaire family. Parinti tingali ni Nonito Donaire mga egsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ato ang ilado nga buksidor sa tibuok kalibutan si Nonito Donaire. Parinti ni ang nagawat sa atong programa karon. Maayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Rami Talon. Kumusta mo diya Brother Rami Talon diya sa Sikihor? Hapit na mo bakasyon diha sa inyong pagpanarbaho tingali karong mga simanaha. Nalimot lang ko sa adlaw nga giingon sa imo nga wife basta niining mao nga simanahon na mamauli daw mo gikan sa inyong pagpanarbaho aron sa pagbakasyon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Sikihor ni Brother Salli Tano, Sister Maria Dong Jeep o sa inyong mga kaubanan diha si Dong Johnny Oyanggurin o ni Brother Erwin Martin o sa uban pa diha mga kaigsunan sa inyong mga kaubanan diha sa Barracks o gilapin na sa atong amigo nga si Sir Wendell Lasso. Tingali mga kaigsunan makabisita ko dili lang kumusaan o maplastar na ang ako nga pagbalik sa trabaho sa Negros Oriental State University sa duha ka tuig nako nga ning relax tagamay mga igsoon. Wala akong pasalamatan ang Ginoo nga sa mga panahon ang tanang sitwasyon o mga pangitabo sa kinabuhi dunay katuyuan ang Dios. Ato ning basahon pagbalik dunay katuyuan ang Dios nining tanan. Ingon diri, itugyan sa Ginoo ang imuhang laraw ug mulampos ka sa pagtuman nini. Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Versikulo 4 sa maong panultihon kapitulo 16 versikulo 4. Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Sa akong pagpanarbaho diha sa Sikihor adunay katuyuan. Nganong naabot ko diha ng maong area. Wala ko nagmahay, wala ko nagbuol. Gitraining ta pag-ayo sa trabaho. Alam makasinati usab ta sa kahimtang ug sitwasyon sa nagalain-laing mga pagpanarbaho. Pero kanang tanan akong gikalipay tungod gibalik lang sa ta sa atong pagpanarbaho sa Negros Oriental State University mga igsoon.
Una nga gihanay lang yun ang tanan nga plano sa Ginoo, tanan nga sitwasyon, tanan nato nga kahimtang dinis kalibutan, gihanay na ng daan. Ayaw pagmahay, Ikson. Kung doon na may mga kaptangan nga nawala nimo, doon na may trabaho nga nawala nimo, doon na may negosyo nga nawala nimo, doon na may mga propiedad nga nawala nimo, hinumdumi, pulihan na mas labaw pa sa nawala sa imong kinabuhi. Kay dili siya gusto, dili ang Dios nga magkaalang-alang ka, Ikson. Dili siya gusto nga magkinabuhi, nga makaangkon ka pinaspasan sa mga butang dinis kalibutan. Ang Dios matinud-anon siya, niya atong matinud-anon kaniya. Ang atong mahimo lamang pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga matinud-anon, pagtrabaho, pagsakripisyo sa tawag sa atong Ginoo. Kay ikaw ug ako doon nagoy tawag ang Ginoo kanimo. Hinungdan ay bugsok kining mao nga FM radio, dili sa tawo plano sa tawo, kun dili plano sa Ginoo, aron ikaw ug ako magkahimamat o magkaila-ila pinaagi niining mao nga programa. Salamat sa Ginoo, atong pasalamatan ang Dios sa akong pribilehyo kay gayonan ngayang gihatag kanato dili maisip sa pulong sa buhat ang iyang pagkamaayo kay maayo gid sa kanunay kanato, Ikson. Dili ta kabayan sa bisan unsang butang dinis kalibutan, makabayan lamang ta sa atong Ginoo kung ikaw o ako magkinabot sa iyang mga pulong mga mensahe. Amen ba? Ay malipay ang Dios. Ay mauna iyang gihulat kanimo o kanako. Ang imong pagkaseryoso, ang imong pagkamatinud-anon kanunay ng gimonitor sa atong Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen. Maayong buntag, Pastor, o sa tibuok pamilya. Maayong buntag sa tanan, Pastor. Maayong buntag kaninyong tanan diya. Magandang umaga po dyan sa taga Cavite. Magandang umaga po dyan sa taga Maynila. Ingon diri, ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan o kalaglagan ang sangputan sa taong dautan. Kalaglagan yun ang sangputan sa taong dautan. Tingali mo sikat na pila ka bulan, pila ka tuig. Pero doon naging panahon na dili yun siya magsige kasikat sa kalibutan, Ikson. 5, ningon diri, kasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tao silutan gayon. Wow, magbantay ta kay ang himuon sa Dios ngadto sa tawo nga garboso silutan gayon. Unsa man ang gayon, ultimatum na mga Ikson, iya gyud ang tumanon gayon. Kasilagan pag yun, kasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tao silutan gayon. Ang maong tao sa tupadili tanan nga garboso kay ang maong tao silutan gayon. Kung ikaw ug ako, posibilidad kung garboso ka, silutan gayon ka. Kung ako garboso ko, silutan gyud ko sa Ginoo. Unang sa atong wali, sa atong pagkinabuhi, dili angayan og takostang magpasigarbo kay kining tanan gikan sa atong Ginoo. Di sa mga butang, propesyon, kaptangan, ayaw nang ipang-indig sa uban. Kamuingon ka, kining akong butang original ni, kanang uban batik. Magsigit ang daig-daig sa atong butang, apan hinumdumi, gikan nas Ginoo, dili na gikan nimo. Gipayalan na nakas Ginoo, kay gisulayan ka o kapayalan ka ba? Apan ayaw kumpiyansa, kay tayan ra na. Bawagtar na mga Ikson. Ingon diri sa 6, pinaagi sa dili mapakyas nga pagkamatinud-anon ang sala pasayloon. Wow, kadluki og tahura ang Dios ug walay daotan nga mahitabo kanimo. Maunay gustos Ginoo. Kung napakyas ka, kung nakasala ka, ayaw pagpakarong ingnon na wa kay sala. Amen ba? Kung nasipyat ka, mo pagawas yun na may sunawag ko kay sana, sister, brother, more pa more. Sa pagsaad pa lamang, nakasala na ka sa atubang as Ginoo, nakasala na ta atubang as Ginoo. Ingon dire sa 6 akong balikon, pinaagi sa dili mupakyas nga pagkamatinud-anon ang sala pasayloon. Ikaw ug ako gipasaylo magitas Ginoo man. Sige sa matang dili mo pasaylo sa atong isigataw. Kung dili ganita ka pasaylo sa atong isigataw, anak tas demonyo. Amen ba?
Unsa may tara sa demonyo? Ning ari sa kalibutan aron sa pagpangawa, aron sa paglaglag, aron sa pagpatay. Ingon ang Juan kapitulo 10 versikulo 10 ug moatras ta sa versikulo 7 daay nag-una ni Jesus kalibutan aron mo mag-una-una pagpanguwat sa mga katawhan. Sa dili pa na ako nitiwason pagbasa, ako sa basahon ang Juan kapitulo 10 versikulo 10. Unsay papel ni Satanas dinhi sa kalibutan igsoon kay mao man gyud ang papel. Iwa naman sa papel dito sa langit, gihulog naman sa kaigsoon kay ang una-una magud ni Satanas kung makalingkod siya sa trono sa Ginoo, siya na mo'y pinakagamhanan. Ayay kay gihulog man sa Dios, gihulog sa kalibutan. Ingon diri may igsoon, apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan ni aniha ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Wow, grabe. Unsa daay ang papel o tahas ni Jesus? Ning ari si Jesus sa kalibutan aron ikaw ug ako magkinabuhi nga madagayaon. Apan hinumdumi magkinabuhi lamang ang tao nga madagayaon kung ikaw ug ako nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Imposible nga ikaw wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo, nahimo kang madagayaon. Unsa man ang madagayaon, pastor? Kanang kontento sa iyang kahimtang sitwasyon karon. Di ba? Bisag na apa kay mga butang, bisag dato na ka, bisag daghan na kagsakyanan, o diskontento ka sa imuhang nahuptan, di gyapon ka matagbaw ko. Apan sa imong kahimtang sitwasyon karon, nga kontento ka, ikaw o ako mao'y pinakadato atubangan sa atong Ginoo. Kung dato man ka atubangan sa atong Ginoo, hinumdumi ang Ginoo mo'y tag-iya sa tibok kalibutan, ikaw o ako mao'y pinakadato sa tibok kalibutan. Ano na yung mensahe si Brother Donaire? Amen. Yes. Pero moatras ta sa versikulo 7 kay maunay papel o kahimtang ni Satanas. Ingon diri, busa miingon si Jesus pag-usap, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Kinsa ang pultahan sa mga karnero? Si Jesus. Dili ang simbahan, dili si pastor, dili si pastora. Watay angay nga moangkon kita ni Kristo, kita mo si Kristo. Si Jesus lang igsoon. Ang tanan nga muanhi una kanako, niingon siya, dunay nag-una di ay ni Jesus. So wala pa ni abot si Jesus na anay nag-una-una. Kanina bang mga dautan may son mo'y mag-una-una, mo'y magkarag-karag dayon. Kay aron maigsuon makaunang pangilan. Hello. Pero ang matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo di gyud mailan kay na may pundasyon mao ang pulong sa Ginoo. Ingon diri bersikulo 8. Ang tanan nga muanhi una kanako mga kawatan o mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Grabe naman. Mao nga ikaw ug ako dapat maningkamot nga magkakaton sa mensahe sa Ginoo. Makasulod gawa siya ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan mianhi aron lamang pagpangawat, pagpatay o paglaglag, mianhi ako aron magkabaton kamo sa kinabuhing madagayaon. Kung ikaw o ako makabaton sa kinabuhing madagayaon, alagarin ang Ginoo sa kinasingkasing, simbaha siya, himayaa siya, pasidongge siya, o ituboy sa tibok kalibutan. Sa atong kinabuhi igsoon, sa atong kinabuhi, dili na ko ikaulaw, bisan sa tibok katilingban, bisan na ko pagrangko sa kalibutan, dili na ko ikaulaw na Ginoo mo'y nagpakamaayo ka nato. Amen ba? Ako siyang gipadako, ako siyang gituboy kanunay, day by day sa akong kinabuhi, nganuman, tanan nga nahuptan ako, gikan kinis Ginoo. O walay bisan usan ako, may nungdan walay rason nga ako di kapasigar mo
walay rason mga kaigsunan nga ako ni ikapataas kundi ni ang akong gipataas ang pagkamaayos Ginoo aron diha nga ikaw ug ako ang pagkamaayos Ginoo mao'y imong ituboy hinumdumi dili siya makapugong sa pagpanalangin kanimo. Balik tas ato ang mensahe diri sa gibasa sa Panultiyon kapitulo 16 bersikulo 7 Ikson. Kung ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, wow. Kung ang imong kinabuhi ba nakahatag nga makapahimuot sa atong Ginoo, unsa may buhaton sa atong Ginoo? Ug unsang paagiha nga mahimuot ang Ginoo? Ug unsay buhaton sa tawo aron malipay ang Ginoo? Amen ba? Naado kay buhaton. Dili pwede nga igo lamang ta sa tumoy sa atong dila apan win walay aksyon. Patay ang pagtuo kung bulag sa binuhatan sa usa ka tawo nga nagtuo nga adunay Ginoo. Klaro. Ingon diri, kung ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Grabe. Siyempre, kung awayon ka, muli kahiman ka. Butang-butangan ka, hangad sa langit. Lord, salamat. Kay luyon ining tanan, lon-lon kalipay, kadaugan, panalangin, nagatang na imong ihatag sa matagusan mapinugsanon sa imong atubangan. Tanaw ra kun ang Biblia. Kung ikaw nagpagkinabuhi nga maayo, matarong atubangan sa Ginoo, even ang imong kaaway, mahimo nimong higala nganuman ang Ginoo magapahumok niya na sa imong mga kaaway. Bakalantaw man na Mason, wa man ni katalabi. Mo inspire na magyapon ni bisa kung saon pa nako ning isyo. Di ba? Balato na lamang ng imong kontra. Maulaw lang na sa klaro pagka-istorya, maulaw malamang na mga eksyon mo, bro di magini madutlan. Nalipay naman mga eksyon. Wa man katalabi. Mao nga kung doon na kay Ginoo, enjoy sa kinabuhing Kristiyano. Pasagdai ang mga daot nga mga pulong, tiguma, kuliktaha ang mga maayong mensahe, o tiguma sa imong kasing-kasing. Ayaw pagpadala sa mga daot o baho nga mga mensahe, kay basura na sa imong kinabuhi. Tanig din na, hikalimti na ayaw ibutang sa imong kasing-kasing, aron ang imong kasing-kasing, lunlon pagkamaayo, lunlon pagkamatarong, atubangan sa tong Ginoo. Og ikaw ug ako sigurado mahimuot sa kanimo Ekson. Ingon diri sa city akong balikon sa pagbasa, kung ang imong pagkinabuhi, ang imong kahimtang dinis kalibutan, pagkinabuhi samtang buhi pa ta. Kay kung patay na ta maisudi na ta pwedeng mo ingon sa atong pagkinabuhi kay patay naman ta. Apan mintras buhi pa ta ang atong pagkinabuhi dinis kalibutan, nakapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Grabe. Labaw sa tanan, malipay ang Ginoo. Ang Dios naglantaw nimo. Ingon ang Dios sa imong kinabuhi, wow, ang akong anak, pinalanggang anak na himuot ako pagayo. Tanawa si Jesus human sa pagbautismo ni Apostol Juan dito sa suba sa Jordan, naabli ang langit igsoon kung adunay tingog na nagingon, akong pinanggang anak na himuot ako pag-ayo. Kung ikaw o ako nakahatag pagpahimuot sa Ginoo, samtang nagpanginabuhi pa ta dinis kalibutan, hinumdumi dili siya makapugong sa paghatag panalangin sa imong kinabuhi karon. Niningatag na og dapit sa kabuntagon igsoon, manghinaot ko sa matagaron og unya sa atong programa. Aduna tay maayo mapupo nga pagtulunan aron sa atong kinabuhi, pagkinabuhi dinis kalibutan, padayon kang magbuhat kung maayo pagkamatarong atubangan sa Ginoo. Kung nagbuhat kang maayo atubangan sa Ginoo, why not dili ka kahimo sa pagbuhat atubangan sa imong sikataw? Ang Dios maayo, maluluyon siya, manggihatagon siya, dili siya masuk-anon, pero hinumdumi ayaw hagita ang Ginoo nga masuko siya, tali kanimo. Kay iyang kasilagan ang taong dautan,
matupas ibasa nato sa bersikulo 4. Bubalik ko sa bersikulo 4. Ang tanan gihimo sa Ginoo may katuyuan. Ang kalaglagan, ang samputan sa taong dautan. Dunay samputan sa taong dautan, asa man kalaglagan. Apan kung ikaw ug ako sa imong pagkinabuhi dinis kalibutan, ingon diri sa bersikulo 7, kung ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Bersikulo 8, mas maayo ang diyutahing bahandi nga napatunan sa matarong nga paagi kaysa daghan nga kinuha pinaagi sa limbong. Hello. Grabe sa ang Biblia, wa agoy lusot ang tao. Magbuhat kag maayo, padalanginan kas Ginoo. Magbuhat kag dautan, silutan ko kas Ginoo. Kalaglagan o kapakyasan ang dagatan sa taong dautan. Unsa may angay natong buhaton, magbuhat kag maayo aron mahimot nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino gikan sa Davao City, Exxon. Maayong buntag kanimo, sir. Unsay giingon diri sa 8, mas maayo ang diyutahing bahandi nga nabatunan sa matarong nga paagi, yes, kaysa daghan nga kinuha pinaagi sa limbong. Hinumdumi dili malimbongan ang Dios. Ingon ang Galacia kapitulo 6 bersikulo 7, ayaw pagtuo pagdaho nga makalimpong ka sa atubangan sa Ginoo, kay ang imong gipugas mauusap ang imong anehon. Ato din pasahon. Basig nalimot ang mga Ekson sa bersikulo. Ingon diri sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 7, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon nga pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang gipugas sa tawo mauusap ang iyang anehon. Kung ikaw ug ako nagkinabuhi nga matarong atubang nga sa Ginoo, matarong gyud ang imong anihon, di gyud dautan. Wow. Mga nindot nga mga butang, mga manindot nga trabaho nga ipel sa Ginoo, ipaangay gyud ka sa Ginoo. Kalampusan kadaugan, apan hinumdumi buhata usa nga malipay ang Ginoo kanimo. Kung malipay ang Ginoo, why not dili malipay ang imong isig katao. Malipay yun ang imong isig katao kung imo silang buhatan o mayo. Kay bisan pa man ang imong mga kaaway mahimok nimong higala kung ikaw o ako nagpagkinabuhi nga matarong atubangan sa Ginoo. Ingon diri sa mga Roma kapitulo 15 bersikulo 13, ang Dios maoy tinubdan sa paglao. Yes. Wala na lain nga tinubdan sa paglao. Ang naglaom mga kaigsunan, wala pa na nahitabo sa usa ka tawo. Wala pa na nakita sa tawo, apan nakita na sa Ginoo. Mao nga ang ikaw ug ako ang tinubdan sa paglaom sa tawo, naa lang gyud sa Ginoo. Wa na ilain ka. Dili gikan sa negosyo, dili gikan sa trabaho, dili gikan sa imong pagpasingot kanunay ang paglaom nga naa sa Ginoo. Dili na siya ordinaryong paglaom, kay ikaw ug ako panalanginan sa atong Ginoo. Roma kapitulo 15 bersikulo 13. Kung aduna mo yung Biblia, atong basahon ang Roma kapitulo 13 bersikulo 15 bersikulo 13. Ang paglaom nga Dios Ginoo. Ay kung ang atong paglaom dinis kalibutan, ibutang sa tao, ibutang sa title sa simbahan, ibutang sa sikta, ibutang sa imuhang pagkatao, mapakyas gud ang tao. Apan kung ang imong paglaom ibutang nga tos Ginoo, ingon diri ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay. Grabe. Siya mao'y tinubdan sa paglaom, magpuno unta sa tanang kalipay. Kung imo na sa eksapton, doon na sa gitawag o pagpili ang tao. Imo bang pilion nga maguol ka? Kung imo bang pilion nga malipay ka? Pospo na to sa pagbasa, Exxon. Ingon diri, ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta
kini usa ni siya kapang hinaot nga mensahe sa matag usa nga unta ang Dios may maghari nimo. Magpuno unta ang pagkamaayos Ginoo sa usa ka tawo. Wow. Kaysa diha nga mapuno ka sa pagkamaayos Ginoo, malipayon ka, sister. Kontento ka sa imong kahimtang sitwasyon karon. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay. Grabe, tanang kalipay. O pakigdait, pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Grabe. Kung ang Espiritu Santo sa Dios mo ibugiya sa tao, wow, malipayon ka kanunay matag-adlaw. Bisag unsa kabukat sa imong trabaho, bisag unsa kalisod sa imong posisyon, bisag unsa kakapoy sa imong trabaho, kay malipayon ka, kay nahimuot nimo ang Ginoo, o ikaw nahimuot sa trabaho magipiyal sa atong Ginoo. Pero di gani ka malipay, diskontento pa ka sa imong mga butang, negosyo, sakyanan, propesyon, posisyon, maunay magdala na itong pagka-insomnia. Magkakatulog. Maguna-una magkapakauma, di yun ako ni mahuman yun. Ako gining overtime-man. Hantod dili nakakakaon. Pagka-pamahaw, paniudto, kay kaapas kas oras. Na, magdaot kita na eksol. Apusan sab na. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Sa inyong mga kinabuhi diya sa Cavite City, ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kaninyo. Ang Ginoo, ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo. Usa ni siya kapang hinaot nga mensahe nga unta ang Dios maoy magpuno sa usa ka tawo. Amen ba? Ano man, kasagaran pilion sa tao nga wala ito'y Kristo, wala Ginoo, ang pilion may makahatag o kalaglagan sa tao. Kay magdali man, gusto man niyang kaputon nga dili niya kayang kaputon. Gusto mang madato, hatun maiskam. Di ba? Labi na karon sa mga panahon nga grabe ka ngilngit kini mga gadget. Makabaligya ko tagbaka, makabali at taghayupan. Himan-himan na naiskaw. Ang Diyos nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay. Kay kung ang paglaom sa Ginoo nagpuyo sa tao, malipayon biya ang tao man. Dili biya mag-uol. Ang tao na magagahatag o kagol sa iyang kaugalingon, labi nag maguna-una yung kag problema, magproblema yun ka. Pero kung di ka maguna problema, kanang adlaw, enjoy ragyong ka. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, magsige kag problema, makadugang ka, makasulbat ka sa imong problema, o magproblema ka, dili. Apan kung ang Diyos sulaton nimo, Lord, nasayod ko nga gamhanan ka. Giyahi ang ako matag desisyon, giyahi ang matag nako plano, nga ako dili mahimo mapagkarbuon sa akong isikala. Mauga na inindat iso. Uspon ako sa pagbasa, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, pakigdait. Kalipay, siyempre kung doon na kay pakigdait, na kay kalipay. Pero kung kay pakigdait, garbuso ka kay taon, na kay kalipay. Di ba magsige ragbugtok na imong naong, adlaw o gabi? Di ba? Tingali, o may nagpuan kasdalan, mura nagkasapitan na itong naong o basket. Hantod mahulog na lamang ta sa mga bangag diha sa dalan igsoon kay ang imong giuna-una kagarbo wa kay pakigdait sa imong sigataw, maglisod gani kag smile, maglisod gani kag tubag mo ingon nga maayong buntag, magmugtok ra gani ka gawas og dili ka maka-response kanang dili ka kaklaro mga kaigsoon. Kay siyempre doon na may mga sitwasyon nga dili nimo maklaro ang mga pulong mga kaigsoon. Pero kung klaro kayo, diha matubang nimo, mangayo nimo katawuran, inyo orang yambiran. Kung mahimo may sumpikatan pa nimo,
Kay garboso ka kayo. Diba? Yamiran. Labi naglantaw ni mo nga mas advantage ka sa uban. Moingon ka, tagatagan man ka nga musimos na makang dako. Hello. Dili na mo'y kabubuton o ikalipay sa tong Ginoo. Uspon ako sa pagbasa, ang Dios sa tinubdan sa paglaom, magpuyo unta kaninyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron makapadayon pagtubo ang inyong paglaom. Grabe. Di imutubo ang atong paglaom sa Ginoo kung garboso ta. Kung wala tay pakigdait sa atong isikataw, di ikon motubo. Kaya ikaw na may maghari-hari, tao na may maghari-hari. Kung wala kay pakigdait sa imong isikataw. Pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kung doon na kay Espiritu Ginoo, dili Espiritus demonyo, maayo magyugag tawo, maayo magyugag binuhatan, di magyugag ti panaway, di magyugag ti butang-butang. Tinoo dili, ti butang-butang ba si Jesus? Wala. Bisan ikaw o ako nahibalo nga ang Diyos maayo, apan ang tao usahay dili maayo. Hipokrito lang ang tao. Ano na yung mensahe si Pastora Elsie? Filipos Kapitulo 4, versikulo 7. Ako kiningatagan o pagtagal. Filipos Kapitulo 4, versikulo 7. Ingon diri mga kaigsunan sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 7. O ang kalinaw sa Dios nga dili matukad sa tao. Yes. Sa diha nga adunay kalinaw ang tao, mao ni manalipod sa tao. Kay dili pa kalay hagubot. Pero ang tao lay hagubot, mangita man nagubot. Hangtod magubot. Pero ang tao doon ay Ginoo, doon ay Espiritu, muli kayo na igsoon. Bayan nga man ay, pasagdaira ko na sila. Ila bitaw ng kalipay, muabot bitaw ng panahon nga ila ko ng anihon. Kanang mga tao nga nakasabot sa mensahe Ginoo, dili man na mo, watra ka, muli kay. Moingon na may isang bitaw. Ila masab ng kalipay, di pasagdanan nato na kay mintras na-enjoy pa sila silang kalipay. Hangad lang sa Ginoo igsoon. Matod pa dire sa gipaamit ni Pastora Elsie Candelario, ug ang kalinaw sa Dios. Kinsa ang Dios? Kalinaw. Nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing, ug una-una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Kung ikaw ug ako angkon kang Kristohanon, it meaning to say, naa na si Kristo sa imong kinabuhi. Naa na ang gugma. Naa na ang kalinaw, naa na ang kalipay, naa na ang pakigdait. Ug diha sa imong kinabuhi, malipay ka. Ug diha ang paglaom nga dili pinaspasan nga ihatag sa Ginoo sa matakos. Matud pa ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 13, makasaysay man ko sa tanang lingwahe, makasabot man ko sa tanan nga mga pinulungan sa tibok kalibutan, apan kung wa ko'y gugma sa akong isikataw, sama lang ako sa suba nga nagkanaas, sama lang ako sa agong sa usa ka musika nga wala maangay. Bisan ipasunog pa nako ang tibok na kong lawas, apan kung wa ko'y gugma sa akong isikataw, wala ako'y kapuslanan dinis kalibutan. Bangutan ako karon. Unsang klase sa gugma nga naa nato karon? Gugma sa Satanas, gugma sa Ginoo. Kay ang gugma sa Ginoo mapailogon, mapuangoron, maayo, dili bastos, dili mabugos sa iyang kaugalingon, magpaabot sa insaktong panahon, maunay tinuod nga dunay Kristo sa kinabuhi. Amen ba? Doon ay mensahe si Pastora Elsie Candelario. Amen. Amen. Gikan gayon ni Brother Raymond Candelario. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Renato Saizon. Kumusta mo diha, Pastor? Diha sa Basay. Maying buntag kanyong tanan diha sa 95.9. Kumusta mo diha sa Basay? Maying buntag kanyong tanan sa tanan nga mga follower listener diha sa 95.9 sa Shine FM. O adunay mensahe si Brother Johnny Oyanggoren. Good morning, Pastor.
Sabi, God bless you, all your family. Wow. Kumusta mo diha? Brother Johnny Oyang Gurin diha sa Sikihor ang Ginoo magapanalangin kanyang tanan sa mga Oyang Gurin family, sa mga Malgi family, sa mga Tano family. Pakikumusta lang sa atong amigo ni Pastor Brawley Duhay Lungsod o ni Pastora Roslyn Duhay Lungsod o sa inyong mga kaubanan diha ang Ginoo magapanalangin o magatipik kanunay labaw sa tanan sa inyong pagpanarbaho diya sa mao nga dapit. Ang Ginoo magapanalangin sa gikaingon ko na welcome ang tanan karong 31 maguban-uban ang mata ko sa nining mao nga dapit. Wala tay gipihig bisan usang organisasyon nining mao nga dapit able ang tanan. Ingon diri mag-aisunan ako ning balikon sa pagbasa nga gipaambit ni Pastora LC Candelario ug ang kalinaw sa Dios dili matugkad sa tawo. Dili gud matugkad sa tawo ang kalinaw. Amen ba? Bakugang man ka mangigsoon kay kundo na kay Ginoo. Wow, malipayon ra magyud ka. Kanunay lagi kang mag-smile bisan sa kabugat sa problema, bisan unsa kabugat sa mga sulurbaron kay simple matag usa ikaw ug ako do natay obligasyon apan kundo nay Ginoo. Wow, grabe. Kanunay lagi kang mag-awit, kanunay lagi kang magdahi, kanunay lagi kang haleluya. Salamat Ginoo sa imong pagkamay. Atong i-play maigsoon ang goodness of God Bisayan version. Muna nga anay na itong ibutang sa ito kasi una-una, maayos kayo ang Ginoo. Dili yun na itong kabayran sa mga butang. Dili na itong kabayran sa itong trabaho. Dili na itong ikabaylo ang atong negosyo. Mga sakyanan na gipiyang sa Ginoo. Posisyon, kaptangan nga atong nautang tao. Dapat ang atong tibok kinabuhi, ihalang na ito sa Ginoo. E bisan mo sa problema nga moabot ka nato sa atong pamilya, sa atong panginahanglan matag adlaw, atong hinumduman ang Ginoo mag-supply nining tanan. Salamat sa Ginoo sa dunay mensahe si Sir Ruel Alconera. Salamat sa mga Alconera family. Pwede lang yun mo maka-comment sa atong programa kung asa mo nag-watch. Although makaisunan ako lang yun nga mailhan kung asa mo, basta ako ng kabisado sa ato ang programa nining maong live exo din sa FM Radio 95.3. Mao na nga nagkalain-lain ng mga viewer, nagkalain-lain mga follower usa sa ato nga mga listener karon diha sa dapit sa Pilipigan matupan ni Pastora April Mi Akapturan. Paliho ko o greet ni Nung Kitoy Turan. Sa mga Turan family diya sa Pilipigan, labi na sa kinabuhi ni Nung Kitoy, ang Ginoo magapamuhat sa ilang kinabuhi na kanunay usab nagasunod nining mga programa sa buntag o sa hapon. Tungod kay magabi atong i-hook up ang wali ni Pastor Gideon gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirinia o pagkauban-uban ta diri may suot karon sa 30 diya sa Pilipigan o sa 31 ano na tay pagkahimuon nga singing contest nga -1. Dili lang nako iingon nga pilay ang prize ay ato ra ibutang sa atong una-una nga ang hiyas sa Ginoo nga gitiyal kanato gikan gyud sa Ginoo, dili ni gikan sa tawo. Ato ning apingan, ato ning alimahan. Ilabi na karon sunod semana Pizza 25 mag-uban-uban ta diha sa Kasagangkal diha sa mga Villagantol family. Inyong ubos nga lagad mo'y magadala sa mensahe, magapaabot sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias na may bisita gyud sila mismo diri nining mao nga dapit aron sa pag-imbitar sa inyong ubos nga lagad. Dahil welcome mga kaisunan, ang Ginoo magapanalangin sa mga usa ka natong tanan. O kadto na mensahe si Sir Ruel
Ruel Magsion na Naomi sa Davao City de Oro Pastor. Sa Davao City, sila sa Davao City de Oro. Davao City de Oro mga kaisyon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Jacob, Pastor Argos Arias from Bacong. Salamat sa Ginoo Pastor. Karon Domingo mo ato ko sa Pilipigan aron ako silang mapahibalo karon umalabot nga 25. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon. Pinaaginining mao nga programa kita nagkahulobilo and personally bisan pa lamang sa Facebook Live lamang ta magkaila-ila ang uban gikan sa Davao City, gikan sa Maynila o sa laing mga nasod tungod kay doon natay mga follower nga gikan sa New Zealand, mga alagad sa Ginoo o gikan sa Saudi Arabia, sa Riyadh o sa uban pang mga katawan tungod kay wala ko kabalo kung asa mo dapit nahimutang o gipahiluna sa atong Ginoo. Una kato siya pasalamatan nga pinaaginining mao nga programa ikaw ug ako papanalanginan sa atong Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora Elsie Candelario Edanio from Cavite City. Ang kalinaw nga gikan sa Ginoo bisag unsay sitwasyon na agyon kalinaw ug ang kalipay salamat sa atong Ginoo relate kayo ko sa kasinatian experience nako sa kinabuhi the goodness of God. Praise God. Hallelujah. Amen. Una nga ato lagi awiton ang pagkamaayos Ginoo aron ang presensya sa Dios maugoy maghari kanato igsoon. Bisan unsan kabugat mga problema. Adunay mga sitwasyon nga dili kayang solbaron sa tao apan kaya na solbaron sa atong Ginoo. Lamang ang ato ang buhaton mao ang pagduol pagkiksanduro ngadto sa Ginoo. Kaya diya sa iyang pagduol sa atong pagduol ngadto kaniya o pakiksandurot ngadto kaniya ikaw ug ako iya yung ngadto bagon sa atong gipangay. Ingon ang Isaias kapitulo 55 versikulo 6 ato ning basahon nga sapito nato ang Dios samtang ato napasaduol. Ingon diri mga kaigsunan sa Isaias Isaias ba ni mga kaigsunan kapitulo 55 versikulo 6 igsoon. Ingon diri tawgon ninyo ang mga nasod ingon diri maigsoon sa city sa 6 dahil magkaigsunan kapitulo 6 kapitulo 6 sa kapitulo 55 sa mga Isaias. Ingon diri dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Ikaw ug ako igsuon napagutay panahon kay buhi pa man ta. Apan kung wala tay panahon to na tas menteryo wa na gyoy panahon. Matod pa sa Ecclesiastes mga kaigsunan mahanaw na ang tanan nimong pangandoy tinguha. Mahanaw na ang tanan nimong desire sa kinabuhi. Apan samtang buhi pa ta gikinahanglan mo dangop tas Ginoo samtang may panahon pa. Ikaw ug ako naapay taas ka panahon. Adunay mensahe si Pastor Argos Arias. Good morning Pastor, salamat kaayo. Ang Dios kanunay magpanalangin kanato tanan. Wow, grabe. Mga mensahe nga makahatag og kadasig sa makakusa. Ikaw ug ako panalanginan Dios Ginoo. Makahatag og paglaom ang mensahe sa Ginoo. Dili lamang sa usa ka pamilya, dili lamang sa usa ka organisasyon, kundi ang Dios mo'y maghari sa matag usa. Wala nagbasi ang Biblia sa title sa simbahan kundi nagbasi ang Biblia na ikaw ug ako magkakahiusa pinaagi sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Terwell Limpahan Badoy gikan gayon sa Lunoy, Bai City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Terwell Limpahan Badoy. Wala ba mo'y overnight fellowship diha sa 31. Pwede lang yun kaayo mong makabisita diri, mag-usa-usa ta tungod kay ang karsada pag-ari nimo kaniadto sa pag-ari ni Pastor Gideon perti mo gitong lisura pero karon wa na gyoy problema
Kay kung moagi mo diha sa dapit sa Pantaw paingon gikan sa Dawis paingon diri wa na gyoy lisod nga dalan. Mao nga ni ang taga-Mabinay nga mga faculty dili na sila moaging Bais, diri na lamang moagi. Una nga akong kauban diha nasain sa Norso sa Bais sa Mabinay, ari siya moagi kung mato siya main campus. Nasalamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Once again, akong gi-welcome amat ako sa karong 31 magkauban-uban ta. O ang mga lagad sa Ginoo magkahiusan ninyong mga dapit alang sa paghimaya sa buhi atong Ginoo Ekson. Matod pa diri mga kaigsoon mo balik ko sa atong nagibasa. Dangog sa Ginoo samtang may panahon pa, sangkita ninyo siya samtang siya duol pa. Kinsa man ang ninyo, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwede kitang tanan. Ikaw o ako, pwedeng mo sampit sa atong Ginoo. Sampita siya mintras duol pa. Kaya sa panahon na ikaw mo sampit, sa panahon na ikaw mo duol, samtang aduna patay kinabuhi dinis kalibutan, doon na bitay paglaon. Ayaw pag-ingon ako, pastora, bisyoso ko. Mao mangani mo duol tas Ginoo aron ta mawala sa atong bisyo. Ayaw himuang babag ang imong pagkasugarol. Ayaw himuang babag ang imong pagkahinginom, ang imong pagkalapalahobo, ang imong pagkabisyoso, na ay panahon nga ikaw kung ako magbago atubangan sa atong Ginoo. Kay niining atong programa, wala tay gihukman na bisan unsang taos kalibutan, mahukman lamang ang tao kung sukwahi ang kinaiya o batasan diha sa balaang kasulatan. Apan impersonally, wa tay katungod, we have no rights to judge any people in this world. Ikaw kung ako, way katungod nga mo judge sa imong isikataw ang paghukom iya sa Dios, dili iya sa tao. Ang atong trabaho mao ang pagpaambit, mao ang paghanay sa mensahe sa Ginoo aron masabtan, aron mahibalan, aron maningkamot ang tao labaw sa tanan kung mas kasabot gud ang tao diha sa mensahe sa atong Ginoo. Mangutana sabta kung saon man pagpasabot sa tao, i-explain nga klaro og tataw pinaagi sa pulong sa Dios ug uban ang kaalam sa Ginoo kay pinaagi sa mensahe sa Dios ayaw sabta ug ordinary dili na sa basta-basta nga sabton nimo tinawhanon. Even ang mga tinun-an ni Jesus maglison pagsabot sa mga sambingay nga gipaabot ni Jesus niya atong mga panahon na. Apan hinumdumi kung ikaw ug ako dunay kaalam sa Ginoo. Wow! Makahibalo ka sa kahimtang sitwasyon dagan sa kinabuhi sa kalibutan ay ikaw ug ako tug-anan sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri mga kaisunan, budikta ko sa 8 sa mao nga Isaias kapitulo 55 bersikulo 8. Hinumdumi ang imong una-una ug ang akong una-una ang Dios lang na sayo nini. Ingon diri kay ang akong una-una dili sama sa inyong una-una, ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Wow! Ingon ang Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11, ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, ay ang akong mga laraw maghatag ninyo kadaugan, kabaguhan, kausaban sa dagan sa kinabuhi sa tao dinis kalibutan. Dili siya naglaraw nga ikaw maalaot, gusto siya nga ikaw ug ako mahibalik sa iyang tila. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinis kalibutan. Ingon ang Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tibok kalibutan, tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus aron ikaw ug ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Daapay panahon Exo, naapay higayon, ayaw himo ang babag ang imuha nga pagkataho karon, doola siya, surrender na to kaniya, Lord, nakasala ko sa imong atubangan, magbago ko, o pag kinabuhi, sumala sa mensahe sa Ginoo. Hinumdumi, ipasinati sa Ginoo ang kalipay, ang kalinaw, ang katagbawan, kay ang katagbawan wala sa kalibutan, kundi ang katagbawan na sa Ginoo nagamigan Exo. Ang atong oras karon mga kaigsuonan, alas 6:11 na sa kabuntagon. Last nga mga bersikulo din sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 20
ngadto sa 23. Ang gikahimot-an sa Ginoo mao ra ko'y makatuman ini. Amen ba? Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, pasalamat tas Ginoo nga makatuman tas plano o kabubuton sa Ginoo. Ingon diri sa panultihon 19 kapitulo 20 ngadto sa 23. Kung aduna mo'y Biblia mga igsoon, atong basahon ang 19 kapitulo 20 versikulo 23. Ingon diri, pamati sa tambag og maninguha nga makakaton ka. Kung ikaw ug ako igsoon, maminaw gyud kag tambag, maminaw gyud kag suggestion, makakaton biya ka. Hello. Pero dili gyud ka matambag, dili ka maminaw og tambag, magarbo gyud ka. Magarbo gyud ang tawo. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwede kitang tanan magarbo kung dili gyud ka maminaw og tambag. Apan hinumdumi, kung maminaw ka og tambag, labaw sa tanan tambag ikas Ginoo, magbag-o ginasimong kinabuhi din sa kalibutan. Pamati sa tambag o paninguha nga makakaton ka. Paninguha nga makakaton gyud ka. Pangayo o kaalam sa Ginoo, Lord, tagain ko kasing-kasing nga makakaton sa tanang mga tambag o suggestion. Dili ang akong kaugalingon nga emosyon may maghari. Dili ang akong tawhanon nga mao'y maghari sa akong kaugalingon, kundi ang imong espiritu mao'y maghari kanako. Kay maminaw gyud kog suggestion. Makatabang guna sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Pero maingon gani ka, ako'y magbuot, kay ako'y leader, ako'y founder. Ako'y magbuot kay na ako'y kaalam. Igsoon, hinumdumi, mag-uol ang Diyos kung ato ng bunga to ibungat sa atong kinabuhi. Pamati sa tambag o paninguha nga makakaton ka ug mahimo kang maalamon. Yes. Kaming mga alagad sa Ginoo, maminaw mi suggestion, maminaw mi mga mensahe, kung makatabang sa among kinabuhi o makatabang diha sa pagpangalagad sa Ginoo, amo nang tigumon. Apan kung dili gani na namo dili gani na haom sa Biblia, amo na nang ipasulot, amo na nang ipalusot sa pikas dalawgan. Ano na tayong mga alagad sa Ginoo karon nga nagsunod, halos mga pastor, mga pastora nga nagsunod nining atong programa. Dili ko moingon akong programa, ato aning programa, kay ikaw ug ako nagdalag mga tao, ikaw ang shepherd, ikaw ang magbalantay sa mga katawhan nga gipiyang sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ikinahanglan ang kaalam, dili kaalam sa kalibutan, dili edukasyon sa kalibutan, kay ang edukasyon o kinaadman sa kalibutan ibilin ra ni sa kalibutan. Apan ang kaalam nga gikan sa Dios magdala kini sa kinabuhi way katapusan nga ikaw ug ako lalinon ngadto sa langit. Ang propesyon nga pagkapastor mga kaigsunan, ang trabaho nga pastor dili na siya propesyon, that is calling from God. Dili na siya propesyon, tawag na sa gikan sa Ginoo. Hinumdumi kung ikaw ug ako gitawag sa atong Ginoo, ampingi, tipigi, alimahi, paningkamuti nga makakaton ka sa mensahe sa Ginoo, sa diha nga makakaton ka niini, mabungahon ka ug mulambok gyud ang imong kaalam na imong nahuptan karon gikan sa atong Ginoo. Ato pa dire, pamati sa tambag ug paninguha nga makakaton ka ug mahimo kang maalamon. Maglaraw ang usa ka tawo ug bisan usa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Grabe. Manghinaot ko iningatak na ug dapit sa kabuntagon, aduna tay napuko nga may pagtulunan gikan sa balang kasulatan. Dili pagtulunan gikan sa imong silingan, dili pagtulunan gikan sa simbahan, dili pagtulunan gikan sa sikta, title sa simbahan, kundi pagtulunan gikan sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Ang atong oras maigsoon medyo taas-taas naman, padayon tas atong mga greetings, mga request out makalangit, manghinaot ko nga aduna tay makatunan kanunay pagtubo ang kaalam o kahibalo
gikan sa tong Ginoo gikinahanglan maning kamuta nga magkat-on sa Biblia. Ang atong mga kaigsunan nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw din sa Sign FM 95.3 sa Tayag, sa inyong mga radyo, inyong ubos nga lagad kanunay namasin ug nang hinaot nga diin ang pulong sa Dios kanunay nato ikinabuhi day by day igsoon. Dili lamang day by day, matag oras atong ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo. Kasalanan namin amin ang pinagsisihan. Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan o binta mga kaigsunan sa atong request awit makalangit atong ipaabot din sa atong programa din sa Sign FM 95.3 when kita mukrit sa atong mga kaigsunan diha sa Canquil sa tanan nga mga Itong piitan sana kami ay sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga Masibungit family. kami O ilabi na sa kinabuhi ni Pastora April Miacabdura. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios. problema. O salamat sa Ginoo sa taga-Pilitigan na ison. Ako ni nga unahon pagret ang ato mga kaisunan diha sa Pilitigan. Naminaw gid sila kanunay mga kaisunan sa mga Turan family, ilabi na ni Nung Kitoy. Paibot na kanimo diha Nung Kitoy sa nundok ko sa mga kaigsuunan kanan ni kamot nga maminaw sa mensahe Ginoo, ilabi na sa mga Turan family. Unang please kayo ang atong kinabuhi nga adunay mga katawhan nga na-change ang ilang una-una ang ilang desire sa kinabuhi nga makakapunta diya sa pulong sa Ginoo. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios, minaw minimo diri sa Pilitigan, great sa ako ugangan nga naminaw usab karon. Thank you Lord, salamat sa Ginoo Nung Kitoy, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Magkita-kita ta karong 30 o karong Domingo anak ko diha ko bisita sa Pilitigan. Sa mga Turan family, sa mga Agaw family, ayaw po tagal yung tanan. O sa tanan na itong mga kaigsunan diha, sa mga Panelio family, mga dili na po mapungan ang kalipay isip nga inyong alanggan o sunodon at tubangan sa Ginoo utong sa akong mahimo, utong sa akong mga makaya uban ang tabang sa Ginoo kanunay naningkamot aron nga makaabot ang mensahe sa Ginoo uban ang tabang sa Dios. E bisan usa una kung pagpaningkamot ini sa kalibutan o dili kita tabangan sa Ginoo, Dios mis ang tanan. Salamat sa Ginoo sa unay mensahe si Sir Ruel. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. O request ko song awit makalangit Pastor. Tangi kailangan by victory worship. Salamat Pastor. Ako ning i-play tanging kailangan gikan kayo sa atong naminaw karon ilabi na ni Pastora April Miacabdura nga maoy na nag-lead sa itong mag-kaigsunan diha sa Pilitigan. Ang Ginoo maghatag yun kaalam kanunay kay balo o kadasi kalikon diha sa mga bulahaton para si Maya sa Ginoo. Inyong ubos nga agad kanunay kun ka nagkamposap sa matag usap nga kalikon kadasi ihatag yun sa Ginoo kanatong tanan. Ako kini nga i-play ang imong request Pastora at tangi kailangan. Dalangin ko ay mabunyag ang totoo. Di lahat ng bilang ko ay tunay na nagkasala. Ang totoo ay sinabing palad lang sila.
Mauni imong request, Pastora April May Akaturan, tanging kailangan by Victor Worship. Salamat sa Ginoo sa tanan ng tumagigsunan diha sa Pilipinas. Ilabi na sa mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen, o sa inyo ang ka mga anak. O sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Kinky, o sa inyo ang usak anak. O sa mga Moran family, Sister Maymay Moran, o kuban sa iya nga kapikas kinabuhi o sa ilahang mga anak. Sa kinabuhi usab ni Brother Doydoy Panerio maigsuon sa pamilya sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil diha sa Pilipican, ang Ginoo mga panalangin. Sa pamilya ni Brother Canter Toran, uban sa iya nga pamilya, sa mga Aka family, ang Ginoo kanunay magalikon sa matag usa ka nato igsoon. Labi na sa mga Toran family maigsoon sa kinabuhi ninong kitoy. Una nga itong ipasalamatan ng Ginoo sa mga katauhan nga ano na kadasig sa pagsunod o pagpaminaw sa mensahe Ginoo nga maghatag na ito giya, maghatag na ito kausaban, maghatag na ito kadaugan, labaw sa tanang kalapusan, hindi sa kalibutan. Ikaw ug ako, igsuon na kinahanglan yung mensahe Ginoo. Dili pwede mga kaigsunan ang mga mensahe sa kalibutan, kanunay na itong paminawon. Kay maghatod na ito nagkakapoy, maghatod na ito nagkaluya, maghatod na ito na ang kapakyasan sa atong dagkog tinguha. Hindi sa kalibutan. Atong tinguhaon, na ang Diyos may maghari ka na ito, atong tinguhaon, kung buhaton na ito, kutob sa atong mahimo, na mahimaya yung ang Ginoo ka na ito. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pabor family, Brother Christopher Pabor, uban sa imong pamilya, sa mga Lagunero family, Brother Jason, sa mga Visitasyon family, ni Sister Deday Visitasyon, o sa inyong mga kasikrit nga mga panimalay diha, sa mga Dumahil family, sa tanan nga mga Robiti family, pamilya ni Gaw Imbong, pamilya ni Brother ni Gaw Junjun Robiti, pamilya ni Dong Giovanni Robiti, maayong puntag kanyang tanan sa mga Saguban family, sa mga Sambilan family, pamilya ni Nong Densyo, maayong puntag kanyang tanan, ilabi na sa mga Kabanag family, pamilya ni Nong Rodi, Kabanag, ni Nang Bibig, Sister Bibig, ni Sister Diding, mga iso. Sa tanan nga makataon diya sa Pilitigan, kabuban-uban ta, ilabi na sa Kasaganggal, kakaroon nga Pizza Pansiko, nagalusap ang mga Turan family diya sa Ambang, na magkakita ang mga Turan family. Anong gitoy? Imuhan ang mga parindi diya sa dapit sa Kasaganggal, diya sa dapit sa maong nga dapit igsoon sa Nasindan o diya sa Supo-Supuan, mga Turan family, mga igsoon. Maong request ni Pastora April ni Akap Turan, tanging ikaw by Victory ba? O ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Pulog Beloy ni Los Oriental. Good morning, Pastor. Great na mo una sa tanan si Pastor Gideon o sa iyang pamilya o si Pastora April May Akaturan. Salamat sa Ginoo, Pastora April May Akaturan. Nagumusta si Ma'am Norberta Yutratsi sa inyong kinabuhi, nabaw sa tanan sa inyong mga ginikanan, sa inyong papa, sa inyong mama, o sa tanan nga mga Aka family, mga igsoon. O si April May Akaturan, si Diti, o si Edward Aka request ko song paday nga kinudanay, sayaw o isingit. Ako ning itli mga igsoon ang inyong nga request, Ma'am Norberta. Salamat, Pastor, o God bless you. Ako kining-iridi mga igsoon ang paday nga tinudanay. Ikaw ang tanging kailangan.
salamat sa Ginoo, maigsoon. Aming Jesus, binigay mo lahat. Krus ng pag-ibig na higit sa sapat. Sumala sa balang nga kasulatan, wala'y usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Ako rang giuna ni isinggit o ang ikaduha sayaw o ang ikatulo pagkay nga tinudanay Ma'am Norberta Yudransi gikan sa pulo Bindoy Negros Alberta. Bayang butang kanatong tanan mga kaigsunan, balik ko diri sa Kagwit, sa tanan nga mga Buwagas family, sa tanan nga mga Bella Solar family, sa tanan nga mga Duhig family, kilabi na sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, na kanunay kusab silang naminaw ya sa David sa Kagwit, o sa tanan nga mga Duhig family, o sa tanan nga mga kaigsunan, diha mga kaigsunan, sa tanan nga mga naminaw din sa Sign FM niya diba, ilabi na sa tanan nga mga Dalmasio family, mga igsoon, maayong tatanong tanan, o sa tanan nga mga Suarez family, sa pamilya ni Sister Millie Dalmasio Suarez. Mato pa, sige ko na sila naminaw igsoon. Salamat sa Ginoo sa mga Suarez family, o mga Dalmasio family, mga Punting family, o sa tanan nga mga Sibumit family, maayong tatanong tanan, o kaya sa ilihan mga kaigsunan sa mga Kabanat family, Brother Ronnie Kabanat, maayong tatanong-tanan diha sa ilihan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan sa inyong pagsunod sa atong programa dinhi sa Sign FM 95.3 o ilabi na sa inyong mga ginsakupan. Labi na sa pamilya ni Sister Jeremy Kabanat, ni Bro Christopher Kabanat, ni Sister Maneling, Bro Jeffrey Kabanat, ni Brother Pimboy Kabanat, ni Brother Dexter Kabanat, o labi na ni Nung Punding Burgado, o sa tanan nga naminaw din sa ilihan, sa pasto, sa tuliga, maayong buntag sa nato tanan. Alabi na sa mga Burdin family, sa mga Bilog-Bilog family, mga Baldado family, mga Kabanat family, mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Pastora April ni Agapturan. Salamat sa pag-play awit Pastor. Dukan ko request awit Matalangin, Lumaya by Neo Heights. Music o hangin by Neo Heights by so music yapon. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Ako ni nga ipasunod tungod kay ako nang ipasunod ang maong request ni Ma'am Norberta gikan ngayon sa dakit sa Bulon, Bindoy Negros Oriental. Ako ni nga i-play sa inyong mga request din atong ipaabot din sa atong programa din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong magkaralayo. Palayan kita mag-eksunan sa kapit sa Buliga sa Pasto, sa tanan nga mga Kabanat family, sa tanan nga mga Palomar family, sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Kadukoy family, parin Sopronio Kadukoy, maayong punta kaninyo nga tanan. Ako nagdumi nga ilista Pastora ang imo nga awit, kay basi mo dalagan din atong monitor so away lang padayon ang ato wala magukoy monitor mga kayo ng mag-lisod ka o screenshot sa ato mga mo request himaya. Ako lang din nga panikamutan mga igsoon na atong mga tagan o pagtagan ining ato nga programa karon ay hangin himaya dayong hangin. Salamat sa Ginoo sa mga panahon na
inyohan na igahin alang sa pagpaabot o mga mabulukong mga mensahe ilabi na sa awit makalangit natugong hatagan o pagpaghan. O music yapon, Radio Pastor, declaring blessing for you, all family. Wow. I receive it, Pastor April ni Agataran. Una ka ang mga lagad sa Ginoong mas more pang panalanginan kay kanunay yung deklarahang panalangin. Mauna ka, I receive it, more blessing from God. O sunod ni ini maisuon, sayaw. Salamat sa Ginoo, o ang sunod ni ini pagdaing ng tinunanay o atong isunod ang request awit makalangit ikan ngayon ni Pastora April May Agataran, Himaya by New Heights o Angin Exoton. Ako na ni ipasunod alam sa atong programa inintag na o gapit sa kabortagon. Once again, sa rong 31, doon na tayo singing contest competition din sa Saint FM 95.3. Aple lang yun ang mga usa. Open na yun na isun, basta awit makalangit. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Pastor Gideon Candelario. Doon ay si mensahe maisuon, maayong buntang pastor. Sa o maayong usap, buntang sis, adorpenta, sa tanan nga mga kaigsunan nato sa Ginoo nga matinod anon. Salamat sa Ginoo. Kakarong 29 makaisunan ang ato station manager o biyahe sila bigan sa Sitio Kalugtugan Barangay Sertinia o magwa sa si Pastora April ni Agataran na ato manghigda sa PDTK. Salamat sa Ginoo karon nga Disyembre dumatay mga schedule nga video na isuon na human-human lang kita ako schedule sa mga eskwelahan ikan sa Bais, Binis Kabukiran una nga nakafocus na sa pagpangandam sa overnight sa prime time ono. Salamat sa Ginoo doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi, miss you too, Pastora. Sing regards to Mama and Papa Nimo. God bless you all. Wow. Ingon niya anak ka, anindot nga mga mensahe nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Nga mamiss nimo ang imong sigataw, mamiss nimo ang imuhang mga kaila nga hataas ng mga panahon na wala nimo makita in personally. Una nga pinagi sa gugma kaluoy sa itong Ginoo ang imong gugma na sa ikas Ginoo. Anong mabati ka sa imong sigataw ay ang imong gugma nga naakaroon gikan nas Ginoo. Ang imong pagbati gikan nas Ginoo. Winungdan o walay rason na ikaw o ako dili mabati sa imong isigataw. Salamat sa Ginoo, manibot ka sa imo diha Sister Wilma King Tanis from Barangay. Kaya sa Prophet Barangay Makaigsunan, God bless you and maayong Pasko. Wow, salamat sa Ginoo. Merry Christmas and Happy New Year advance everyone. Muna na dili ko lang kung ingon mga igsuon nga mo celebrate o Pasko, ma-impierno, labas Biblia. Ito naman po mga sekta nga mo celebrate o Pasko o Merry Christmas, impierno asa ko na mabasa. Igsuon ikaw uga ko kinitaw bitaw judgmental kaayo. Kung nikingon ang Biblia kung para sa Ginoo, imo nang gihimaya. Himaya ang Ginoo kay malipay sa imo. Dili kay hukman nimo ang tao, pinaagi lamang sa pag-celebrate. Kung ang iyang gi-celebrate ang Ginoo, dili kalibutan, why not? Ikaw o ako mga isugro na tayo katunod. Apan ayaw paghukom sa imong isigataw, aron dili ka hukman. Ay kung sa imong gihukom, makusap na ihukom. Nagto sa tao, gikan sa Ginoo. Ikaw o ako, we have no right to judge any people in this world. Kay watay katunod, wala nag-ingon ang Biblia na ikaw o ako maoy hukom sa imong isigataw. Kay ang paghukom, dili iya sa tao, ang paghukom iya sa Ginoo. Ano na request si Pastor Argos Arias, request to song Pastor pagkahalangdon. Sana ba sa Ginoo? Ako na gini nga ipasunod Pastor Argos Arias, pagkahalangdon.
pagkahalandon. Akong isunod mga kaigsunan ang paday nga tinudanay. Kaya wala pa nato na play mga igsoon. When you give them what they really, really want. O mauni ikatulong nga request ni Ma'am Norberta Yutrasi pagday nga pigno kanay. O sunod ini himaya andin hangin andin ang ikatulo pagkahalandong gikan kayo ni Pastor Argos Arias ikan sa Bakong Negros Arellano. No problema, God bless forever. Salamat sa Ginoo sa inyong mapinabuhi. Padayon kita diha sa kapit sa barangay proper na igsoon usa sa atong igsoon mga kaigsuonan nga nagbuhat usab karon gikan sa proper barangay sa Toninyo at Tanhay City, Negros Oriental. Maayong butag kaning tanan diha sa barangay proper. Maayong butag sa tanan mga pastor, mga alagad sa Dios. Maayong butag ang Dios mga uban sa tanan. Puluhaton dalaygon ang Ginoo sa tanan nga alagad kaniya. Padayon naton ipadayon ang pagtinguha. Gikan kayo ni Pastor Gideon, pagtinguha sa mga makahios sa dili sa karitula o dili iha sa pagtinambayaw, pagtinabangay, pag-inambuay, pagtinasigay, pagbuhat o maayo sa kanang tao, labi na sa akong isig kagmak totoo, dalaygon ang Diyos sa ang tanang panahon. Bikan ngayon sa atong station na dinir, Pastor Gideon Canelario, bikan sa Sitio Kalutugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City, Exxon. Atong sa kikauban-uban sa sa 30 o sa 31, niining mao nga dapat mismo dinhi sa Set FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Magkaabot ang mga alagad sa Ginoo, Pastor Gideon, o pantabang sa Dios, hindi mao nga dapat wala tay gitiig, wala tay gipili na tayo o kartula. Ikaw o ako, kitang tanan, magkakahiusa alang sa katimaya, sa buhit na nakot nga Dios ay maunay kalipay ang pagtinabay ang panakahiusa o ang kalipay magauban sa matakusa na nato, ilabi na sa matakusa ng mga pamilya. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-proper barangay, sa tanan nga mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga extended family, sa tanan nga mga Caceres family, sa tanan nga mga Paborada family, mga Gabonada family, mga Urok family, mga Vergara family, mga Ila family, mga Dandan family, mga Kada family, mga Kaigsunan, mga Candelario family, mga Baldado family, mga Sig family, mga Caceres family, mga Baldosa family, maayong butang kami. O sa sakto nga viewer karon mga Kaigsunan, gikan kayo sa barangay proper sa Santonia, Tanay City, Negros Oriental nga nagsunod nining ato programa karon. O ang sunod nini mga Kaigsunan, Himaya by New Height. Nga request mga igsoon, hangin.
Ako ni-request ni Pastora Edwin niya katuran hangin o pauban ni mga isuon mo. Hangin ang request at then ahimaya, then sunod hangin o sunod mga kaisunan pagkahalang doon request by Pastor Argos Arias from Bago Negros Oriental. Hanggang hanan sa tanan o sa simbahon ang ngalan mo. Halalan ka sa tanan, tanang may ininhawa. Halalan ka, Jesus. Masukot ang tanan, ibuhat mo. Ni aso ng signal may isuon, doon ay mga sinyalis na mga mobran out, tinggalit o Facebook ang matulog-ito. Kasi makalit at kahulong mga kaisunan sa itong programa, mga yun na sumida ang bisbisa, ay initay may isuon makalit ang mobran out din sa kabukiran. Kaya kung lakit ang out may isuon, padayon ang atong programa, alang sa mga greetings sa itong mga kagilaan, iningtan na dahil sa kabukiran. Halalan ka sa tanan, tanang may gininhawa. Halalan ka, Jesus. Dili masukot ang tanan, ibuhat mo. Halalan ka sa tanan, tanang may gininhawa. Halalan ka, Jesus. Dili masukot ang tanan, ibuhat mo. Para sa mga kaisunan, sa tanang kataganaga, ay mga kalitanan nila, sa mga Balsamo family, sa tanang mga Baldosa family, ilabi na sa kapit, sa kasulahan, sa mga Igoso family, mayroon kong kakalitanan. O ako na piling ibay family, mga igsoon, aron tama mahuman tayo sa mahuman sa ato ang mga greetings na igsoon. Salamat sa Ginoo sa ato ang mga kahikalaan diha sa Sitio Patulinaw, Barangay San Benilio, Tamay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Esposata family, sa mga Romano family, sa mga Balbon family, sa mga Cuevas family, sa mga Tatok family, sa tanan nga mga Quiniola family, mga Camyon family, o sa tanan nga mga Duran family, kabilang sa mga Tanti family, o sa tanan nga mga Piranyo family, sa mga Tinunola family, o mga Garnica family, Maisol. Ilabi na diya sa Sitio Kalugtukan, Barangay Sirvinia, Malabayo, Igsokon, sa kinabuhi ni Pastor Gideon, o sa imong pamilya, o ni Pastor Arasin, o sa inyong buwan na mga anak, sa tanan nga mga nagasunod sa maunga programa, ang pulong mo, pinabuhi ko. O salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga mga kagalaan, mga kaisunan diyan sa maunga dapit, sa Sitio Kalugtukan, Barangay Sirvinia. Ilabi na sa imuhang mga ugalan o mga bayaw, Pastor Gideon Kadinoyo, ang mga Ginoo magabanalangin sa mga usa o pag-agbo siya sa tanan ninyong mga paninahan. Ang pingan tagalonay sa Ginoo sa atong trabaho, sa atong pagkalikamo, sa atong pagpugi, para sa atong pamilya. Siyempre may isuot, ikaw o ako, itantanan, ayaw na tayo obligasyon para sa atong pamilya. Apat dilit na niya pasagdan, dilit na niya pasagdiyaan, ay ang Ginoo maayo sa kanunay sa katapusan o tamang pinagay. Padayon tawag kay sunan diha sa mga katawhan sa mga tagalamuan, sa mga Erosido family, sa mga Tinti family, maayong puntang kanildanan, sa mga Romano family, sa mga Atabang family, sa tanan ng mga Estorumio family, mga Ganti family, maayong puntang kanilyo tanan. Ilabi na sa dapit sa
Takalan sa bahat na iso sa mga Kasinti family, mga Abraham family, sa tanan nga mga Salvador family, mga Amarante family diya sa nursery, sa mga Alvarado family, maayo po at kanino katanan. Kaduhan na sa kaduhan na yun ay signal mga iso. Ako nakitang matahong mga sampung. Pag mauni request ni Pastor April may akaw, tunan, ikaduha nga request, amin. Pag ang ikatulo mga kaisunan, ikan kayo ni Pastor Arias, Argos, ikan sa batong pagkahanlan doon. Alam ko sa mga patay, ikaw ang sugon, katapusan, tanang binuhat, pagkasadya sa kinabun, ihatag ko. Ang luma mo, may tinuturan, ihatag mo itong lahat. Ako na siyang giridi, Pastor Argos, Arias, ikan sa batong ang pagkahanlan doon. Sa gilid Once again mga kaigsunan ko, Ginoo maayong maayong ka na itong tanan diya sa Luwer Tuyupan sa mga Siray family. Maayong ka na diya tanan ni Pastor Lucrecia Siray o sa tanan nga mga Villadactor family sa Kasagatan, Brother Arnolfo Villadactor, Villadactor o ni Pastor Nonoy Arias. Maayong sa mga Arias family o sa tanan nga mga Muharis family, mga Villadactor family, labi na sa Manialas, ni Pastor John Arias, o ni Sister Cecia Villadactor, mga kaisunan, ni Exo, ni Gao Juanito Silva sa mga Silva family, labi na sa mga Malki family, mga Exo, maibutan, mga Aguilar family, pamilya ni Don Joseph Aguilar, pamilya ni Don Romeo Aguilar, o diya sa Nasindan, mga kaisunan ni Brother Johnny Plaza, o diya sa David sa Kasagakal sa mga Sensago family, mayong butang kaninyo ilabi na sa David sa Katawan mga Exoon sa mga Ifa family, sa pamilya ni Brother Renato Ifa, o ni Brother Alfredo Maynado, sa tanan ng mga Maynado family, sa mga Fiorca family, mga Limbaga family, maayong buntag kaninyo. Ilabi na sa mga Castrense family, o sa itong kaisunan din sa Kapandag, may isuon sa mga Kadosali family, pamilya ni Dong Dodoy Kadosali, sa mga Manso family, mga Garigo family, mga Buharis family, o sa mga Silva family, Kao Junior Silva, ayaw po kayo kanan sa mga Roderal family, sa kanan ng mga Aziro family, mga Estrabina family, mga Exoon, mga Babur family, mga Amarante family, Nanuning Amarante, ayaw po kayo kanan. Ilabi na sa mga Dahil family, ng Asid, ayaw po kayo kanan ng Asid, o nitong sa pamilya sa mga Lasola family, Dugdani Lasola, uban sa imo mga pamilya. Maikot na ganito na diya sa Kamandag sa mga Chavez family, Dong Ramon Chavez, maayong punta sa mga Chavez family. Ilabi na ni Agsa Victoria Romano, maayong punta. Kung sunod ni ini nga awit mga kaigsunan, Pagkahalandon, requested by Pastor Argos Arias from Bacong, Negros, Arias. Padayon kita mga kaigsoon ng Kos Ginoo dinhi sa Punglo mga igsoon o sa Namundon sa mga Caldo family, maayong utang sa mga Hilina family, sa mga Villares family, sa tanan nga mga Luquinio family, sa tanan nga mga Martin family, mga igsoon sa tanan nga mga Calibo family, sa tanan nga mga Rupiti family, pamilya ni Brother Jan Rupiti, Sister Salsi, o sa inyong tulo ka mga anak, o pamilya ni Brother Juan Rupiti, Sister Ann, o ba sa inyong mga anak, sa pamilya ni Nong Tiboy Rupiti. Isa pa man ikaw, Rumi Rupiti, mga kaisunan, maayong punta kaniyong tanan, o sa tanan nga mga Kalimot family, sa tanan nga mga Alonso family, sa tanan nga mga Tistokunik family, sa tanan nga mga Lopez family, mga kaisunan, mga Mercado family,
Ayaw punta kayong tanan, mga Artenia family, mga Atawon family, o mga Kabanat family, mga kaisunan din sa Palo pamilya ni yung dati Kabanat. Sa mga Amante family, mga kaisunan sa pamilya ni Nang Elisa, Brother Cristoto, Amante, kay Roxanne, sa tanan nga mga Silva family, mga kaisunan, maayaw punta kayong tanan. Sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, Don Grande Silva, pamilya ni Nang Tiping Silva, pamilya ni Don Johnny Silva, pamilya ni Don Altoro Silva. O ang sunod niini maigsoon pagkahalandon. Ilang kayo ni Pastor Argos, requested by Pastor Argos Arias pagkahalandon. Pagkahalandon mo, Diyos na Palagi kita sa mga blessings, mga kaisunan ko Ginoo sa pamilya ni Exo Jimmy Silva, Exo Jima Silva. Ayaw po na kanina ni Exo Jimmy, Exo Jima, o sa mga Bolgado family, Don Ernie Bolgado, o sa mga Santa Ana family, mga Exo, ang pamilya ni Brother Rocky Santa Ana. O diya sa David sa Tatkan na Exo, sa mga Santiago family, ng Paduling Santiago, ng Giovanni Santiago, o sa mga Baldonado family, ng Herme Baldonado, ng Roy Baldonado, o diya sa David diya sa nagtuwag sa mga Mabilog family, pamilya ni Brother Gomer Mabilog, Sister Alma, o ba sa inyong buwag ka mga anak, sa mga Bayog family, Brother Roger Bayog, maibutan kami mo diya, Brother Roger, kanunay daw ni sila na, kanunay sa ni sila na nagasunod nining mga programa. Sa tanan nga mga Pansito family, sa pamilya ni Don Jody, Don Bodi Pansito, o sa pamilya ni Don Paloy Aguilar, sa tanan nga mga Aguilar family. Ilabi na sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, pamilya ni Brother Julie, Sister Percy, sa kinabuhi ni Brother Dinir, Brother Jopper, Sister Rinami Silva, maayo po sa kanato. Kami yung tanan. Ilabi na sa mga Samani family, pamilya ni Don Jojo Samani, sa tanan nga mga Lasula family, sa pamilya ni Brother Alex Lasula, ng mamig, maayo po na kanyang tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Asiro family, Don Agi Asiro, mga Bastuna family, maayo po na kanyang tanan. Ilabi na sa mga Balyosa family, Don Soylo Balyosa, sa tanan nga mga Karabangwil family, mga Casiris family din sa Sitio Bunglo, o sa tanan ng mga Atawon family, o pamilya ni Brother Alin Atawon, sa mga Ataya family, sa pamilya ni Brother Pinas Ataya, Sister Rendren Silva Ataya, maibot natin yung tanan. Ilabi na sa tanan na po ng mga kaikalaan diya, sa pamilya ni Paring Buboy Santiago, Iso, ang Maxlerma Santiago, mga Sinay family, sa pamilya ni Don Johnny Siray, o sa mga Balingit family, pamilya ni Don Jimmy, ng Maria Balingit, o sa mga Palomar family, sa pamilya ni Don Rumi Palomar, Don Bibi, o sa pamilya ni Exo Anika Opini Silva Exo. Sa mga Ibanez family, sa dapit sa Nagua minsan sa mga Ibanez family, mga Kabanat family, ayaw ko kayong tanan. Sa mga Patro family, mga kaisunan, sa pamilya ni Nong Elmi, ng Emilia Pabro, o sa tanan nga mga Palomar family, mga Exo. Tingali, wala tayong mga request, awit makalangit, mga kaisunan, ako lang kung ipadayon ang atong mga greetings, alam nilitak na ugapit sa kabutaron. Sa pamilya ni Domingo Palomar, ayaw ko tanan ka sa mga Palomar family, sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Miriam Uyangulin, sa pamilya ni Sister Ilnas Tano, o sa pamilya ni Sister Ilaria Ilhig, sa mga Ilhig family, sa mga Tano family, mga kaisunan, sa pamilya ni Maring Jugil, Marcinji Tano, Marcinji Tulog ang mga anak, sa mga Filipino family, mga kaisunan, sa Napunpun o Dini sa Asipio Ponglo Exxon. Sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy, ayaw punta ganyan na sa mga
Baloy family, sa pamilya ni Paring Ernie Palomar, at sa isang Palomar, at sa inyong pamilya, o sa pamilya ni Donaldo Pablo, Day Aurora, o sa inyong tipo o Panimana. Sa pamilya ni Inong Ilyaman, ang ili, maayong punta, o sa pamilya ni Paring Retsa, Uman, Sibang, maayong punta sa mga nabuti family, pamilya ni Don Rogelio, Day Lotte, Capote, o sa inyong mga anak, Rodel, Don Rodelio, Romel, o ni Ma'am Rowena, o ni Don Julio. Sa mga Iramis family, Day Lisa, maayong punta kinaudya, Day Lisa, o sa pamilya ni Dog Jojo, Badoy, Iksoon, maayong punta sa kanimulya, Jojo, maayong punta sa Minan, ang mga Badoy family, sa pamansa kang hatap, mga kaisyon sa mga Badoy family, sa mga Kasal family, mga Katubig family, mga Mahimbo family, mga Overa family, mga Baldado family, diya sa Dapit sa Mainit, sa Dapit sa Bahian, maayong punta kayong tanan. O sa naman si Ginoo sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Doglando Ardenia, o sa tanan mga Ligrando family, maayong punta kanimo diya, man sa Parat, bali Arman, maayong punta kanimo tanan. Wala kay nato na sa iluan pagsuon ini sa sitio Punglo, ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa tanan nato mga maabti ko, mga magtutudlo na nagbakasyon sila mag-isunan kapag kay katapusan mga bakasyon karong semana una. Daligan ang Ginoo mga igsoon sa atong mga igsunan din sa Bayawan, mga igsunan sa Maninihon, Bayawan, Negos, Pangita. Maayong punta kanyutanan diha sa taga-Bayawan, mga igsoon. Ilapin na sa dapit sa Maninihon, maayong punta sa Maninihon, Bayawan City, ni Brother Wilson Palomar, Brother Oni Kadukoy, Brother Junito Kadukoy, Brother Pedro Kadukoy, o ni Brother Rini, o sa mga Oboyong family, maayong punta kanitanan, ilapin na sa dapit sa 18-19, sa pamilya sa mga Ligarbis, ni Brother Prini Ligarbis, Brother John Prin Ligarbis, ni Brother Fredo Kalibo, sa mga Kalibo family, sa pamilya ni Brother Marlon Kalibo, sa mga Ligarte family, sa pamilya ni Sister Rina Ligarte o ni Sister Libet Ligarte. Diyan sa dapit sa Ubon, sa mga Palomar family, sa pamilya ni Brother Pupo Palomar, igsoon sa upang pangmagatawan diyan sa Barangay Maninihon, diyan sa dapit sa Kamanggahan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa Barangay Maninihon sa Kamanggahan, sitio Kamanggahan, Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros, Oriental. Ang atong oras karon igsoon, medyo alas 7 na gyud sa kabuntagon, medyo taas na ang panahon. Atong kinigsirhan diha sa mga pag-ampo. Salamat sa paghatag og panahon. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa ang Dios kanunay magauban magaproteksyon sa atong matayo sa kapamilya, sa samang takna, sa samang higayon, pag-uban ang ubang adlaw o unyang gabi sa programa sa ang pulong mo kinabuhi ko kay Pastor Gideon Candelario. Ang kanunay usap na to nga gihook up basta yun na ray wifi connection meaning mao nga protection. Pagkilingasirhan din sa mga pag-ampo, kung kay atong oras alas 7 ng yun kapit mga iso. Kami kamahanan pagmahigong makon ka nga Diyos kamahanan. Salamat o Diyos sa imong pag-sustain sa among kinabuhi kininawa tusok na imong ipagamit nini ang mga dawa. Salamat o Diyos sa pagbibiliyo kigayunan, imong ihatag ka na mo, kaalat niyo balo, kayong ibubo sa mga kusa, labaw sa tanan ni mo mga alagad. Saka buhat o
uyon kayo sa imong kabubuton. Sa tanan nga mga followers, listener sa Sign FM 95.3, anini mo nga dapat naglanong-lanong ang imong mga mensahe, pinaagi usap sa imong mga lagad amahan. Salamat o Diyos sa kaalam kay balong nga langit no, na ikabigyan ka na mo, ining among buhaton o Diyos, ikaw himuot, among buhaton ang kutob sa mong mahilo, na ikaw mapanako kanunay sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa tibok na akong panimalay, sa tulong na akong kamang-anak, sa akong ugangan, sa akong awaif na naarog sa Saudi Arabia, sa tanan na mong kaigsunan din sa balok, lapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Mi Agabturan. Salamat o Diyos sa ikahang mga panahon na kanunay nakasunod din ng mga programa sa mga Turan family, sa kinabuhi ni Nung Titoy o Diyos. Salamat o God nga panayon ka magkapanarbaho sa matalosan ka mga pamilya. Labaw sa tanan sa malabot nga pagpasalamat ya sa kasagatan sa mga pamilya, sa mga Arias family, sa mga Bigagantor family. Lord, ikaw magkatagpo silang Panginahanglan, ining bulan sa Disyembre ni ining apit sa 25 Lord. Imong ubos nga lagad ako nga gipangayo nga alam kay balong nga langit Lord. Imong ibuko sa imong ubos nga lagad aron ang imong mga pulong ug mga mensahe mahidangan sa matag usab nga tataw og klaro kaayo gikan kanimo Ama. Salamat o Diyos sa tanan nga mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bani City, sa kabukiran sa Tanay City o sa kinatipuan sa Pilipinas o Diyos sa naglantaw sa nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao o sa tanan nga mga pastors, mga pastora karon nga nakasulod dining mga programa. Labaw sa tanan sa mga station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Nasir Candelario, uban sa ilang duha kang anak, ikaw magapanalangin kami sa mga kusang kanamo o Diyos din sa kalibutan. Salamat o Diyos sa imuhang pabor na imong hatag kanamo, pribilehyo kay Diyon ang imong hatag kanamo nga kami makapaabot sa imong pagkamayo sa amo ang mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa pamasa ng katawhan karon anay mga problema, anay mga balantian Lord, ang mga pag-ampok anak kanimo o akong gihinginan pinagis sa imong autoridad. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa imong pagtupad. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw o pagkakaligog sa among mga pag-ambok ni mga anak na akaroon. Doon himaya, nanalagid ka ni mga tanan, pinagi lamang sa imong buktong anak o personal na mong kamagaluwas, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan mga ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iiguban ng atong oras, alas 7 na gyud gabin. May pagpamahaw, alas 7:04 na sa kabon-tabon. Manamilid ng inyong ubos nga lagyan sa samang tagna, sa samang higayon, ug pangkanaw, mag-uban-uban ka, alang sa programa, alang sa panag-iusa. Sa ngalan sa labing halandong na Diyos, so sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Gayon Ryan Patasaw. Ang araw sa mga inyong ubos kalagan, ubos na hanggang higala sa kaanginan, sa FM Radio sa 95.3, sa kayan sa inyong mga radio, o sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa tibok kalibutan. Ang inyong puskalagan, Pastor Sapri Candelario, manabilit sa pag-ikot ang grasa sa Diyos at pag-ikapit sa Palang Espiritu Santo, pag-aubang ikan inamula sa alas 7:05 na sa kabunhagon. Tayong butag ka na kong tanan, God bless everyone. Tayo pagpamahaw, tayong pagpangapin sa matagasan, pag-apingan na kanunay sa Ginoo, kung kay maayo kanunay ang Diyos sa matagasan.